95.3 FM. 95.3. 95.3. Sa Shine FM, tunay kadaugan. Sa Shine FM, tunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Ang kalungkutan na darma, may lunas pa. Liwanag ay sisikapin sa buhay mo. Kaginhawaan ay iyong matatamo. Kaya susulang itong matatagpuan. Kaya susulang itong mararamdaman. Kaya susulang ngayon kalulasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa kanya walang ilalak ang iyong kabiguan. Sa kanya walang ilalak ang puso mong nagdarangdam. Kahit gaano kahit 95.3 FM. 95.3. 95.3. narito matatagpuan. Kung ligo ka man aking kaibigan, takbo ng buhay mo ay may kahirapan. Mayroong isang nagmamahal sa'yo. Ilapit mo lamang ang puso mo. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Ang kalungkutang nadarmay may lunas pa. Liwanag ay sisikapin sa buhay mo. Kaginhawaan ay iyong matatamo. Kay Jesus mo lang itong matatagpuan. Dahil kay Jesus mo lang itong mararamdaman. Dahil kay Jesus lamang
pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Abanayaw kamalaka ang pulong sa Dios tinuon ang kuna. Himuas siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon, tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. May muntag ka na itong tanan maigsoon. Mahanaw ang Niningatag na updapit sa kabutagon ang atong oras. Alas 4:47. Niningatag na sa matahong nga kabutagon nga yang gihatag. Adlaw karon nga Bernis, pizza 6 sa Disyembre. Weekend karon mga kaigsunan, katapusan na adlaw sa simana. Ining mao nga adlaw ay son. Salamat sa Ginoo. Ay buntag ka natong tanan, Luzon, Visayas at Mindanao, o sa tanan natong mga follower o listener sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyong mga tasatagsa ka mga radio sets. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios, sa tibok pera sa sipalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa ato ang general station manager, Buta, Reverend King Ryan Makasaol, anyan usab ang inyong amigo, inyong ubos nga higala, ubos nga sulugon diya sa paghatod sa mga mensahe nga ipaabot sa matagusan nato ka makinabuhi. Inyong higala Pastor Sapre Candelario, inigtag na mag-uban-uban usab na. Ito pasalamatan ng Ginoo sa iya nga pakiguban kanunay sa matag adlaw nato nga kalihukan sa atong mga lagaw, sa atong trabaho, namantas mga panguma sa kabukiran, mga negosyo man nga gipiyal sa Ginoo kanato, mga pagpanarbaho man diya sa mga private nga mga trabaho, sa public nga mga pagpanarbaho, namantas sa opisina, namantas sa pagbiyahe, mga drivers, mga security guard, namantas sa kapulisan, namantas sa militar, o namantas sa pagserbisyo sa mga tao. Kung nakanagtanan mga eksoon, namatagos sa kanato kung kinabuhi sa kalibutan, ipahilo na lagi nas Ginoo para nato. Namantas pagtudlo, mga faculty, gikan sa pinaka ubos nga level sa pag-eskwela, gikan sa preschool hangtod sa kolehiyo, nakalain-lain nga mga obligasyon nga gisangon sa Ginoo kanato, labi na sa ato nga Pangulo dinis Pilipinas. Sa tanan nga adunay katungdanan, tagko man, tagas man ang ato nga trabaho o rangko, hinumdumi o atong hinumduman kanang tanan gikan gyud nas Ginoo. Mga pagpanarbaho sa itong mga kahigalaan diya sa laing mga nasod, mga OFW, mga caregiver, naabas sa mga kadagatan, mga seaman, naabad diya sa Canada sa mga nagtrabaho sa mga kaumahan. Siyempre ang Australia mo na kinadagaan nga naas kaumahan sa mga agriculturist, mga iso gitawag o farmer, mga iso lahi manggod ang laing nasud kay kung usa ka farmer ikaw mo'y pinakakwartahan diris bukid mga iso mo ingon gani nga unsa may status or trabaho sa imong papagmama farmer, murag mo hoy ang baga kay farmer man dahil mo ang papa o mama. Pero hinumduman na to kani atong mga panahon ang mga mag-uuma maunay pinakadako nga pinakailado nga tao kani atong mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban. Ilabi na sa itong mga pinalangga, mga follower of listener sa Shine FM 95.3. Mangayo lang yung kong dispensa
nga kahapong adlaw doon na tayo daghan kay mga messages nga wala na to mabasa tungod kay modalagan ang atong monitor usara man ka cellphone ang atong gigamit ang atong nga gigamit sa live o atong po nga gigamit sa pagmonitor muna nga mangayo lang ko o dispensa sa tanan nga wala na to matatagi o panahon ako lang yun nga gi-review ang ato nga buluhaton kahapong adlaw. Yan doon na ito'y mga request awit makalangit, doon na ito'y mga pangutana ang gikan sa Mindanao ato itong tupagon karon mga igsoon. Unang atong pasalamatan ang Ginoo iningatag na og dapit sa kabuntagon nga iyang gahatag tungod kay paday ang usa kanato nga nagatiman matag adlaw, matag panahon, matag oras, matag minuto, ikaw ug ako iya nga giatiman. Una nga sa matag adlaw, matag bulan, matag tuig nga nagkalaing-laing hanay sa atong kinabuhi. Namatas kalisod usahay, namatas kawaladon, namatas problema. Kining tanan mga igsoon kabahin lang yun sa atong kinabuhi din sa kalibutan. Kaya dili pwede mga igsoon ang tao kung walay problema. Mapangutana na gyud ako sa katao kung ang tao walay problema. Di ba? Nanay hinungdan pag-abot ang mga igsoon. Labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Dios. Kining among gininhawa, kining among kusog, kining amo ang digamit matag adlaw gikan kini kanimo Amahan. Tungod kay ikaw ang tinugdan, ikaw ang kinabuhi, ikaw ang kusog, ikaw ang among kalikon, ikaw ang among paglaom. Tungod kay ikaw ang nagbuhat sa langit ug sa iyo tao sa tanang mga butang. Ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ikaw usab ang Diyos kang Jacob, ug ikaw usab ang Diyos kanamo karon nga among gialagaran. Wala gud kami arang mahimo Amahan kun wala ikaw kanunay kanamo. Salamat o Dios sa imong pakiguban sa among pagkatulog. Sa imo kaming gipahigmata pa ning kabuntagon aron sa pagpadayon sa among tasatag sa mga gibuhaton nga imong gisamon kanamo. Mabugat man, magaan man, malisod man, dili man namo kaya ang trabaho apan nasayod ko Dios na imo kaming hatagan ug kaalam kay balugikan kanimo. Salamat o Dios sa tanan namong mga kaigsunan dinhi sa balok, sa tanan namong kaigsunan dapit sa Pilipigan pinanguluhan ni Pastora April Miakab Turan o dapit diha sa Kagway o Dios sa mga Ilhik family, sa pamilya ni Brother Mario Ilhik, Sister Roslyn, uban sa ilang tanan nga mga anak kung sa tanan nilang mga kasikbit ng mga panimalay nga mahimo silang panalangin, mahimo silang pundasyon o kahayag sa mga nga dapit Amahan. Kung sa tanan karon namina o sa Shine FM 95.3 nga sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Baay City Lord, sa kabukiran usab sa Tanhay City nga diin nagasukan kining mao nga programa dinis katapusan nga barangay sa Santo Niño o Dios dinhi nagasukan sa Sitio Balok. Salamat Amahan nga imo kami yatagan og akong pabor gikan kanimo, pabor nga pinasahi nga imo gihatag sa imong mga alagan aron ang imong mga pulok nga mensahe mahidangat sa nagkalaing-laing mga dapit ug nagkalaing-laing nasod sa tibok kalibutan. Salamat o Dios sa imong pagatiman sa tibok na kong panimalay, sa among tulo ka mga anak, sa kong ugangan, sa ako karon nga wife nga naa sa KSA, naa sa Saudi Arabia Lord, uban sa iyang kauban Lord nga taga Batangas. Salamat Amahan nga din matag usa kanila imo silang ampingan o tipigan nining matahom nga kagabihon karon. Labaw sa tanan nga naka-open na sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao o sa tibok kalibutan Amahan. Nasayod ako Dios nga ikaw nakakita sa ilang mga panginahanglan. O salamat o Dios nga ikaw magtagbo sa ilang mga panginahanglan para sila kasatag sa mga pamilya. Sa amo ang station manager Pastor Gideon Candelario uban ni Pastora Russell, uban sa ilang duha ka mga anak o sa trabaho nga imong gipiyal kaniya Amahan. Sa ilang pabiyahe gikan sa Malapuyok meaning umalabot nga tilitapos meaning mao nga bulan sa Disyembre. Ikaw o Dios mag-supply, ikaw magtagbo sa tanan nilang mga panginahanglan. Sa among General Station Manager Reverend K. Ryan Makasaol, uban ni Ma'am Aisa, uban sa ilang duha ka mga anak ug sa tanan nga mga DJ sa Shine FM Lord.
Ako mga pag-ampo kanimo nga ikaw panalangin, ikaw sa tubag sa ilang mga panginahanglan. Sa tanan nga mga magtutudlo usab gikan sa fresh call dinhi sa Punglo, Lord, ako mga pag-ampo nga na kanimo hantod sa senior high school. Ikaw usab panalangin sa tanan nga mga magtutudlo ug sa tanan nga mga ginikanan ug sa tanan nga mga kaestudyantehan, Lord. Nga doon na sila mga tinguha, doon na sila mga damgog tinguha para silang kalampusan kadaugan. Ang kadaugan o Dios na alagid kanimo, ang among trabaho o obligasyon mao ang pagtuman o ang pagtahod nga ikaw angayan kahadlokan sa tibok namong mga kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pag-supply, sa imong pagtagbo sa tanan namong mga panginahanglan, nining mao nga dapit, nining mao nga FM radio nga imong gipiyal, nining mao nga dapit amahan. Kung salamat o Dios nga ikaw nagahanay sa matag usa nining tanan, Lord. Bisan pa man sa tanan karon nga nagasunod nining mao nga programa, ikaw panalangin sa matag usa kung sa tanan nga naminaw sa FM radio nga nakaroon silang mga panimalay. Kung adto naman sila mga problema amahan, kung adto naman sila mga balatian karon, ikaw hikap sa ilang tasatagsa ka mga pisikal nga bahin, ikan sa ilang lapalapa nga tugay sa pinakaalimpolo o pinaagi sa imong autoridad o pinaagi sa imong gahom, pinaagi sa imong habilin nga dugo nga ang kadaugan kompleto nga kayuhan magaabot sa tanan o Dios nga nagmatinumahanon sa imong mga pulong mga mensahe amahan. Tagbuas sila sa ilang mga panginahanglan, sa ilang inadlaw nga mga panginahanglan para sa ilang matag usa ka pamilya, mga pagpananom, mga negosyo or sakyanan, mga pagpamuhi sa kabukiran o Dios, ikaw panalangin o panalipon nining tanan. Salamat o Dios, samtang kami magapadayon sa imuha nga ipabuhat ka namo, walay rason nga kami o Dios dili mo tuman ini, walay rason o Dios nga kami dili mo buhat tungod kay sa diha nga ang imuhang mga katawhan ay gugma kanimo amahan, kami mo trabaho sa imong ipatrabaho. Kung unsay imong isugop ka namo, mo nay amo nga paningkamutan among ma-comply ang tanan nimong ipatrabaho ka namo, Lord. Wala kami arang mahimo sa among kaugalingon, tanan namong mga pagkugi, tanan namong trabaho, negosyo man, ministry nga imong ipiyal ka namo, Lord. Amo kining ampingan, amo kining paningkamutan uban ang imuhang tabang gikan kanimo. Kaalam kay balo nga langit nun, imong ibubo sa katapusan. Ilabi na o Dios sa mga alagad nga nagsakripisyo alang sa imuhang kadungganan o kamayaan. Salamat o Dios sa tanan nga mga pastors, sa tanan mga pastora, sa tanan nga adunay katungdanan nga imong gipiyal o Dios sa matag usa kanila. Wala gyud kami rason na kami dili makapasalamat labaw sa tanan nining takna og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Gawas nun kami o Dios nga nakamata nining matahom nga kabuntagon, Lord. Salamat amahan, nining takna og dapit sa kabuntagon, pinaagi lamang sa imong buktong anak, personal na mo nga manluluwas ang tanan magingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratse, mangayo gud kog dispensa, ma'am. Ako lang gud i-play dayon ang imong nga request awit makalangit na Goodness of God Bisayan version o sa tamo paabot sa ato nga mga mensahe. Anya akong gipasalamatan ang Ginoo kahapong adlaw tungod kay daghan kay tang mga viewers nga wala nato mahatagi ang pagtagan ang ilahang mga mensahe. Ilabi na sa imong kinabuhi, Ma'am Norberta Yotratse, kay kuman ako og live, ako magyud nga i-review nga dunay mga kahigalaan o mga follower o mga viewer sa Facebook live nga wala nato mabasa tungod kay ang atong monitor budalagan man. Una nga pagkahuman ako og live, ako pagyuna nga i-review og sikin sa tong naghatag og panahon, naghago. Simple mga igsoon matag usa kaninyo naghago. Una nga hatagan nato og dili ang paghago sa tao, ang respeto, pabor, di ba? Sa tong kinabuhi ni dinis kalibutan dapat doon na tayo respeto. Kung wa gani tayo respeto sa atong isigataw, how come doon na ba tayo respeto sa atong Ginoo nga dili natong makita? Akong hatagan o pagtagan ang mga kahigalaan kahapong adlaw nga naglantaw sa Facebook live
kahapon igsoon ilabi na sa ato nga former mayor nga si Mayor Rinaldo Concepcion nga naglantaw usab kahapon. Wala tay gipili dire na matas katilingban atong hatagan og panahon. Siyempre naghago sila sa paglantaw o pagpaminaw sa mensahe sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong nga kinabuhi, former Mayor Rinaldo Concepcion, sa imong paghago, sa imong pagsunod nining ato nga programa. Ug adunay sa mensahe kahapong adlaw nga salamat sa Ginoo sa tanan nga nagsunod nining atong programa dinis kanginan. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 ang inyong ubos nga lagad ang atong former Mayor Rinaldo Concepcion. Aduna sa gipadangat nga mensahe kahapong adlaw sa iyang paglantaw sa ato ang live. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Ang Ginoo maghatag kanato og kalig-on igsoon. Ilabi na sa kinabuhi ni Sister Mirian Uyang Gurin nakahapong adlaw usab nagwat sa atong programa. O sa kinabuhi usab ni Wilberto Borden. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ilabi na ni Ma'am Jaime Yo Biralio nga nagwat usab kahapon. Una nga salamat sa Ginoo ilabi na ni Sir Excel Kapanag from Dumaguete City. Og ako ning gining i-play dayon ang imong nga request Ma'am Norberta Yutratsi, Goodness of God Bisayan version. Tungod kay mismo kamo naghago, nagsakripisyo, naghatag og panahon alang sa pagsunod nining atong programa. Dili guni akong programa, atong aning programa. Aron ikaw ug ako panalanginan sa atong Ginoo. Dili ko moangkon sa anahuptan ako dinhi sa kalibutan. Kay usa lamang taka instrumento sa Ginoo. Kining tanan nga atong nahuptan, igo lagi tang gipialan sa Ginoo. Mga butang, mga yanong mga butang, kinabuhi kininhawa, igo lagi tang gisaligan ini. Human nining tanan, kitang tanan mga wagtang lang Diyos kalibutan. Ang ato nga mahabilin, nga mahandom sa atong sumusunod, ang atong maayong relasyon sa atong isig katao. Amen ba? Ang maayon nimong binuhatan, apan ang dili maayong binuhatan, mahandom po na sa mga tao. Pero ang pinakanindot, mga maayong binuhatan. Kay moingon man ang nahabilin, kung buhi pa to silang papa, kung buhi pa to silang mama, kung buhi pa to silang sister, si brother, wow, sila untay makatapang sa akong kahimtang karon. Di ba? Kung na anak as binteryo, kay ikaw ug ako, wa magita mangandoy nga moingon tang mingon simbakura. Dili na siya madalag simbako. Kaysa pag-abot sa kahimtang o adlaw o oras nga ikaw o ako kuhaon sa atong Ginoo, di gud ta kabaliban. Ang atong mahimo, ready ka ba sa tanang panahon? Akong i-play ang imong request Ma'am Norberta Yutratsi, Goodness of God Bisayan version. Salamat sa Ginoo, mauni imong request kahapong adlaw Ma'am Norberta Yutratsi from Bulobindoy, Negros Oriental. O ilabi na sa mga yo family sa Isabela, o sa mga Tratsi family ya sa Giholgan City, sa tanan nga mga yo family o sa mga Tratsi family, mayo buntagan yung tanan. Atong ipasalamatan ang Ginoo sa dako nga kahigayonan nga iyang gihatag kanato.
kutob sa atong mahimo, kutob sa atong makaya, atong buhaton ang tawag sa Ginoo kanato. Dili nato kwintahon ang atong sakripisyo. Dili nato kwintahon kung unsay atong nahuman dinis kalibutan. Magpasalamat ka na ikaw ug ako giatagan og trabaho sa atong Ginoo. Nahimo kang magwawali, nahimo kang mensahidor, nahimo kang magpaambit sa mensahe sa atong Ginoo. Umani ini nga awit padayon ta sa ato nga pagpaabot og mga mensahe sa atong mga kahigalaan dinhi sa kabukiran. Ilabi na doon na ito'y mga pangutana kahapon nga akong na-review kabahin sa gitawag o pagpanulti sa nagkalaing-laing lingwahe. Ato to siya hatagan o pagtagan aron matubag ang mga pangutana, aron mahatagan o kasulbaran ang mga pangutana. Amen ba? Pero ang ato karon nga topic o pag-aiskutan, tik pamaagi. Sa atong kinabuhi, natay gitawag kong pamaagi. Pero kinsa may tik pamaagi? Di ba? Tik pamuhat sa imong kinabuhi. Ikaw o ako, natay pamaagi. Pangutana diha, kinsa may tik pamaagi? Ay ang atong paagi sa kalibutan, naman ni katapusan. Ang imong plano, naamagoy masipyat. Ang imong tinguha, pangandoy, masipyat man yun. O ingon man dayon ang tawag labi nagmasipyat. Masipyat magaling ng kupat kabo. Okay, pastor, kita baba. Nahuman naman, nasayop naman. Huwag may lain, may karason, may man na. Nasipyat magaling ng kalabaw, pastor. Nga upat kabok tiil. Kita pa bang tao, duwara kabok tiil. Nasipyat naman. Una din is kalibutan mga eksoon. Digod kahot nagrason ang tao. Pero hinumdumi ang tinud-anay nga tik pamaagi maulag yun ang Dios. Ang ato karon nga tema, ang Dios maoy tik pamaagi sa atong mga kinabuhi. Kaya dunay mga pamaagi nato nga dili ikalipay sa atong Ginoo. Kung ang Dios mangitag pamaagi para nimo, di ka mapakyas. Mapakyas magkasauban nga bahin o porsyon sa kinabuhi, pero naapay mas labaw nga giandam ang Ginoo sa imong kapakyasan ka. Hinumdumi matag usa dinis kalibutan, nagkalaing-laing laray sa kinabuhi. Nagkalaing-laing nga gihanay sa Dios. Nagkalaing-laing siyang giandam para kanimo, para kanako. Kaya dili siya gusto nga kanunay kang magpasok anon sa iyang katupan. Naawar ko si Adan nga nagpagulaan ron. Lantaw Ginoo ni Adan, mura magkulang yun yung tawhanan. Ipangita ang pamaagi, na ay pamaagi ang Diyos nga na-enjoy si Adan sa iyang kinabuhi. Niingon si Adan, kini. Diba? Dili kahimutangan sa kalipay ni Adan, niingon siya, kini mo akong ipangita, bukog sa akong bukog, sama ka nako. Ang Diyos niingon siya, buhaton nato ang tao sa atong sama sa atong dagway. O sa diha nga gibuhat sa Diyos ang tao sama sa iyong dagway, nalipay ang Diyos. Ikaw kung ako doon na ba kay talipay? Sa imong kinabuhi karon nga kita gipahigmata kung sa may atong buhaton nga sa diha nga ikaw nalipay, atong pasalamatan ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir RJ Cadayona Bolado, sa tanan nga mga Bolado family o mga Cadayona family. Pwede lang din mong maka-comments kung asa mo na sunod o naglantaw sa atong programa. Although ang natong rangko kani ato mga Bolado family diya sa Negros Oriental State University, diya sa HR, sila yun ang taga-interview namo kani ato. O na yung ato pag namo mga igsoon kung siin sa itong apply sa Negros Oriental State University, mga Bolado family.
Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga kadayuna po, kahit kadayuna pamilisap diya sa bukiran sa Bindoy. Wala tayo mga kadayuna mga kaila diya sa Bindoy o sa Manoyo. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi karon. Saglit, nagdagan man ang atong oras, labi na sa atong mga pinalangga nga mga follower o listener sa Sign FM 95.3 nga kanunay ko naka-open ang ilang mga FM radio. Ini nga kabutagon ay mao man ay ato nga programa na ato ang paghatod og lapas nga mga mensahe gikan sa atong Ginoo pinagi sa balang kasulatan mabuntag man mga igsoon. Muna nga atong pasalamatan ang Ginoo sa dakong kaigayunan o pribilehiyo nga iyang gihatag kanato. Ako lang hatagan og pagtagad ang pangutana. Matod pa sa pangutana kahapon ni Ma'am Mayet Madagat from Davao City nga kabahin sa speaking in tongues maubay sinugdanan nga nagkalain-lain ang atong mga pinulungan. Akong i-review ang maong bersikulo di atong panahona sa panahon sa Pentecostes nagkahiusa ang tanan. Sa diha nga nagkahiusa ang tanan, gipasulti ang tasatagsa sumala sa ipasulti sa Espiritu sa Ginoo. Dili sila kapugong ni atong mga panahona kung unsay ilang gisulti. Pero dili ito mo ay rason ngano ang mga lingwahe ang ato karon nga mga languages nga nagkalain-lain. Ang rason kani ato ngano nagkalain-lain ang atong lingwahe sa pagtukod sa Torre de Babel. Ato narong basahon tungod kay sa diha nga ang tawo nakahibalo kung unsay maayo ug unsay dautan, gusto nilang kabuton ug usisahon kung asa gayud ang Dios nagpuyo. Sa diha nga nakita sa Dios nga gibuhat sa tawo nga dili na gyud mao, nagama silang tower. Imagine nimo magama kag Torre de Babel aron atuon nimo ng langit, walay makatukad sa langit. Hello, kay kanang makita nato nga blo limitasyon as atong nilantawan. Amen ba? Pag abot dito sa kapunaw-punawan lahi na sa mao kaning tao ba dili ma gusto jung kung tugkaron ang kahibalo sa Dios. Ayaw diya sa pagtuon sa balang kasulatan kung imo gyud nga ordinary nga pagsabot mabuang ng tao. Daghan kay mga bersikulo kapitulo nga supak yun sa imuhang pagkatao. Onya og dili ka magpakoreksyon ana kay maglagot bakas Biblia. Ang imuhang pilion katurang mga bersikulo kapitulo nga dapit sa imong kinaiya. Maigo magyuta sa imo pa lang mga pagbasa na igo na ka kung ang imuhang kinaiya sukwahi diha sa Biblia nya mamuligi da ita. Amen ba? Kung layhantang mo usab ang atong dagan sa kinabuhi, magpakoreksyon ta diha sa pulong sa Dios. Mao nga ang atong programa sa mabuntag, wala tay gidipigan, wala tay gidipinsahan, wala tay gimensyon nga title sa simbahan. Wa tay katungod nga muhukom sa atong silingan, sa atong isig ka tao, sa atong isig ka magtotoo, sa atong isig ka pastor. Wa tay katungod. Ang dunay katungod maulang yun ang Dios. Tagai ko kapitulo bersikulo kaya akong basahon diri na ikaw ug ako doon na bakay katungod nga paghukom sa imong isig ka tao. Wala. Kay kung naa pa ako basahon karon. Amen ba? Mao nga dunay pangutana kahapon akong tubagon. Di atong panahona sa diha nga nakatigong ang mga katauhan nga taga Galilea na ay nanungha even ang taga Roma
Pilato kanason nga mintambong sa ilahang panagtigom tungod kay natingala sila nganong nakasulti man sila nga taga Galilea man sila sa tanan nilang mga lingwahe kutob sa ning ato ni atong panahona. Matod pa sa Biblia, dili ko miingon matod nako kay kung mo angkon ko sa Biblia dako kog sala ato bangas Ginoo. Ang akong trabaho, ang akong obligasyon, mao ang paghanay, mao ang pagbahig, mao ang pagsaysay, pag-explain sa kamatuoran aron ikaw ug ako adunay kagawasan diha sa tawhanong kinaayag batasan. Amen ba? Atong i-clarify pag-ayo. Ako ning i-review. Unsa di ay nahitabo sa panahon sa Pentecostes, nagkahiusa man sila. Diha sa imong pamilya, kung dunay tao nga dili makagiusa nimo, gubot gyud ang imong pamilya. Even ang imong bana, even sa inyong mga anak. Kung dunay kay anak 15 kabuk, kung dunay usa ka buluyagon, maunay mo guba sa imong pamilya. Daghang mga tao nga ilado sa katilingban, buutan si mama, buutan si papa, pero ang mga anak perting balasobasa, unsay naguba sa ilang pagkamaayo sa ilang papa, sa ilang mama, ang ilang mga anak. Kung doon na kay maayong gitawag og leadership, hinumdumi ang nagsunod, kung dili na musunod sa imong pamaagi, maunay muguba sa imong pagkatao. Diha sa panggobyerno, diha sa ato ang Pangulo sa Pilipinas, dili tanan nga angayang mahayan gobyerno manggod, hinumdumi mga igsoon ang gobyerno tao lang sa lamang gibutang sila sa Ginoo pag-lead sa mga tao. Diha sa simbahan, kinsa may adunay authority, kinsa may gihatagan og katungod sa Dios, pag-wali. Kung diha gani sa simbahan, dunay pag-irgo, dunay usa ka tawo nga mo sukwahi, hinumduman na to maigsoon maunay mo guba sa mayong imahe, ilustrasyon sa usa ka organisasyon. Mao nga kining atong programa, dili ni akong programa, ang akong trabaho, ang akong obligasyon, ang pagbahig, pag-discuss diha sa kamatuoran aron ikaw ug ako matudloan o magiyahan sa mensahe sa atong Ginoo. Ako nag-i-review. Akong tubagon ang pangutana ni Mamayit Madagat from Mindanao. Kay matod pa sa iyang pangutana kahapon, ay ako magyong gi-review mga igsoon tungod kay dunay tay daghan kay mga follower, mga viewer kahapon nga wala na ko mahatagi ang ilang mga greetings. Sama ni Ma'am Norberta Yutratse, aduna say mga greetings sa iyang mga pamilya gikan sa Isabela o diha sa gihulgan sa mga Yu family, mga Tratse family, o request awit makalangit. Siyempre naghago ang usa ka tawo, hatagan nato balor o bili, pero mangayo may dispensa kay dili man nato makontrol ang monitoring diri. Amen ba? Dinis kalibutan mga igsoon kung wa gani tay respeto sa atong isikataw nga makita unsa pagkaha ang Dios nga wa tay respeto. Wa magani tay respeto sa atong silingan. Napababatay respeto sa Ginoo nga dili nato makita. Iingon ang Juan 4:24, ang Dios Espiritu. Kinsay nakakita sa Espiritu? Taga ikong bersikulo. Ang Dios Espiritu o ang magsimba diha sa Espiritu o kamatuoran, ikaw ang tagasimba. Kinsay imong gisimba? Ang Dios. Kinsa ang Dios? Espiritu. Diha sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 2, sa diha nga ang Espiritu sa Dios naa sa ibabaw sa kadagatan nagapangliho, ning ingon ang Dios mutungha ang kahayag, ning tungha immediately ang kahayag. Hinumdumi nga ang Dios magpadala siyang mga anghel dili karon, right now, sa kinabuhi ni Jose, sa pagkatao ni Jesus, nagpadala ang Dios og manulundak og anghel sa hunahuna pa lamang
ni Jose nga makikulag ni Maria. Dili matukip ang kagamhanan sa Dios. Hinumdumi siya ang tagapamuhat sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi. Kung doon na kay Ginoo, hinumdumi ang tabang sa Ginoo right now, dili ugma. Kung pamatud-an ka nga nagsubay sa iyang kamaturan, ang tabang sa Dios muabot nga dili nimo damhon. Unexpected sa kinabuhi. Ako sa ning basahon ang tubag kahapong adlaw sa pangutana. Matud pa niya, Pastor, unsa man ay gipasabot sa speaking in tongues? Diha ba nagsugod ang mga lingwahe sa tawo? O diha ba ang kasaysayan nga ang Espiritus Ginoo mao'y nagmando sa tao? Yes. Maksip ko anak. Kay diha sa panahon sa Pentecostes, ang Espiritus Ginoo mao'y nagbuot sa tao sa tagsa nga nagtambong ni atong panahon na. Di ba? Ato ning i-review. Mga Buhat Kapitulo 2, versikulo 4. Mudrik takos Kapitulo versikulo 4 sa Mga Buhat. O niya mo adto ko sa pagtukod sa Tore di Babel, o sa tamo adto sa ato nga tapi karon nga ang Dios maoy tigpamuhat, tigpamamaag, tigpamaagi. Wa may laing tigpamaagi. Kay atong pamaagi dis kalibutan halos tanan pakyas man. Labi nagtawanon nato kinaiyang mo'y magdala igsoon. Ingon ang Buhat, ako ning basahon. Ug unsay nahitabo sa adlaw sa gitawag Pentecostes. Mao man gani sa gikaingon ko na kun dunay tawo nga iposis kanang saniban ang ilang kanang ilahang tawa kaugalingon nga pagkatao dili na siya mao ang magdala anak mga demonyo, mga demon spirit patabok ra nagyaw-yaw. Una nga kun babae gani masaniban unya ang nagpuyo sa usa ka babae, higanti mo dako ng tingog ba, di ba? Moingon higanti ni kusga ni muna magliisod ng mga taong tabang kay bisag usa ka kusga na tao isawilik ra dikihingon ra maigsoon higanti. Pero ato bangas Ginoo ay higanti sa kalibutan. Walay mga demon spirit nga mudaog sa mga matarong hinumduman na. Kung ikaw o ako doon na kay Ginoo, layo pa ka nakita na kanila. Si Jesus nga nagpadulong sa balangay, nakaila ng mga demonyo. Anak ni David, kung sa ituyo mo ka na ako, ning aray baka aron pagsakit na ko. Dinghang yung demonyo, ato na lamang ko sa mga baboy. Ato sila patay gapon. Kaya mga baboy nga gibalhinan sa demon spirit nangahulog mas pangpang. Naabot mas dagat maigsoon nangalumos man ang mga baboy sa una. Sa una to. Muna karon maigsoon una nga doon na po'y mga sikta maigsoon. Tanawan ang mga baboy sa una. Pero kung basahon nimo ang Biblia nangamatay na tong tanan. Ikaw o ako asa matagikan sa itong pagkamakasasala. Dino, sama kung atong yung irilit ang kahimtang sa mga baboy sa mataana. Gikan tas kasalanan. Apan tungod sa grasya sa Dios nga Amahan nga nagpadala sa iyang bugtong anak, ikaw o ako nakitaan yuta. Yatagan tagbili siya atubangan sa Dios. Arita sa ato ang balasahon. Engon terme exon ako ning i-review. Buhat Kapitulo 2 versikulo 4. Unsa di ay nagdominar sa mga katawhan kaniadto nga gipasulti sumala sa Holy Spirit nga ipasulti sa mga tao mo to nga katong taga Roma, taga laing mga nason, mga igsoon natingara sila, ningo sila taga Galilea man yung mga tawhanan na nagpunsisok, nagtapok dire nganong nakasulti man nalibog sila, bisan sila ang kaugalingon, nalibog sila anong nakabalo. Amen ba? Ang katong mga katawhan nga taga Galilea, dili naman to sila sa ilang kaugalingon nga lingwahe, kundi gipasulti sila subala sa gipasulti sa Espiritus Ginoo. Atong basahon
Ingon dire 4. Silang tanan na puno sa espiritu. Klaro. Silang tanan walay usa nila nga nasuluban diha sa espiritu sa Ginoo, kundi silang tanan. Moingon gani silang tanan walay nabilin. Di ba? Naabay istorya nga silang tanan na ay nabilin pang usa. Isa usa. Wala. Moto'y hinungdan ni ingon tanawa ra gud. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo og mingsultig nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Klaro kayo ang Biblia. Nagasulti sila ni atong mga pinulungan nga nagkalain-laing tungod kay dunay Espiritu sa Ginoo nga naglid og nagiya nila. Hala sister, brother, maunay isulti kay naay taga Roma. Atong ni basahon be. Taga Media, sa Ilam, Mesopotamia, Kapadosya, Punto, o uban pa. Grabe, unya ang nagtigom taga Galilea. Di ba miracle, milagro? Kanang mga giposis, kanang mga saniban, di ba matingalan ng pamilya nga, hala, musa mato iyang gisulti nga dili mato iyang tingog. Nakadalagit man to, sister, brother, na magoy kapre diha na may higanti mo ng kusgan kayo. Pero makakita sa mga alagad sa Ginoo mo hilo. Hilo. Pero pagbantay, kung hilaw kang alagad sa Ginoo, ingnon ko ka, ayaw apel-apel re, kay parehar tagboot. Unang mga alagad sa Ginoo maigsoon nga nakabalo sila kinabuhi, magpalayo na. Dili na mo dool dunay mga giposis, maingora na, tsambara na. O sa ko'y tsamba. Dili madalag tsamba-tsamba ng mga demon spirit. Kay ultimo ka, matsambahan ka. Hello, di madalag tsamba mo kay Lord. Kay ang tinudan anay na dunay authority gikas Ginoo, layo pa kakailan na sila nimo. Kay kung nakaila pa sila imong kinabuhi, kung unsa imong batasa kinaaya din sa kalibutan, ingnon diyo ko ayog ampo-ampo nako ha. Batik biya kag batasan. Parehar biya kanako. Hello. Paulawan na kyutas katilingpan. Mao nga akong gitubag ang pangutana ni Ma'am Mayet Badagat. Di atong panahon na nakasulti ang mga Tagalaleya sa mga lingwahe sa nanuol aron diha pamatun-an nga dunagoy gahom ang Dios kay siya ang tagapamaagi. Maunay atong topic karon. Ang Dios lamang maoy tagapamaagi sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Ikaw o ako kung doon na kay pamaagi nga sukwahi sa atong Ginoo, mapakyas yun ka. Pero kung ang imo ang plano o desisyon para sa kahimayaan sa atong Ginoo, hinumdumi, time will come, ihatag yun na sa atong Ginoo. Pangutana, maubay sinugdanan pastor sa diha sa panahon sa Pentecostes mo hinungdan nga nagkalain-lain ang atong mga lingwahe, buingon kong daily atong pamatun-an ang pagtukod sa Torre de Babel sa Genesis Kapitulo 11 versikulo 8. Diya sa pagtukod sa Torre de Babel, gilibog ang mga tao. Nganong gilibog ang mga tao? Kay gusto man sa tao nga atuon nila ang Ginoo sa langit. Ang ilang una-una ba, ilang gi-ordinary ang Dios. Mismo sa ilang kinabuhi, ilang gipakawalay bili. Ni atong panahon ang pagtukod pa lamang sa Torre de Babel, wala sila'y respeto sa atong Ginoo. Ikaw o ako, kung wa kay respeto sa imong isikatawo, wa kay respeto sa mga alagad sa Ginoo, kay imong gilantaw, wala sila'y iniskwelahan, wala sila nag-eskwelag Bible School, wala sila edukasyon, wala sila ka-eskwelag kolohiyo, hinumdumi, wa sa kay respeto sa Ginoo nga nagpadala sa usa ka tawo.
Kanunay na to nang gibalik-balik. Lahi ang calling, lahi ang schooling. Schooling that is course. Apan ang calling, tawag na sa gikan sa Ginoo nga dili ka ka-explain o sikin sa ang Dios sa iyang kinabuhi. Magbantay tayo son. Kay ikaw ug ako under control sa tagapamaagi, kinsay tagapamaagi sa atong kinabuhi, maulamang gano'n ang Diyos. Mo hinungdan, we have no right to judge any people in this world. Ikaw ug ako, wa tay katungod na abas Biblia nga ikaw ug ako makajudge sa imong isigataw. Wala. Kay ikaw ug ako sumusunod lamang sa yapak ug lakang sa atong Ginoong Hesukristo. It meaning to say, kung ikaw ug ako sumusunod lamang sa yapak sa atong Ginoong Hesukristo, dapat ang atong kinabuhi maningkamuta nga haop ang atong kinabuhi diha sa kinabuhi ni Jesus. Wow. Salamat sa Ginoo sa ato ang kauban Pastor Argos Arias, kanunay nagasunod ni ining ato nga programa. Salamat sa Ginoo sa inyo at mga plano para sa kahimayaan sa buhay nato nga Dios. Time will come sa insaktong panahon, sa insaktong higayon, moabot ang panahon sa mga plano, dili mga plano sa tao kundi plano sa atong Ginoo. Ikaw ug ako hiusaon sa katapusan mga panahon, wala nagbasi og title sa simbahan, wala nagbasi diha sa denominasyon, wala nagbasi diha sa sikta, kundi nagbasi diha sa balaang kasulatan, aron ikaw ug ako matudloan, magiyahan, aron ang tanan natong mga plano, desisyon haom diha sa atubangan sa atong Ginoo. Di ba? Atong basahon ang kasaysayan sa Torre de Babel. Usa ta mo ato sa atong topic karon. Unsay nahitabo sa Torre de Babel? Di ba gilibog sila? Kay ang ilang pagsabot nga ilang adtuon ang Dios sa langit, dili man ta makatugkad sa gahom sa Ginoo. Unang dinis kalibutan mga igsoon, kung dunay mo underestimate nimo, pasagdain na oy. Mga alagad sa Ginoo nga kanunay nga ibuli, pasagdain ang kusog mo buli ninyo. Ayaw gamitan ninyo kasing-kasing, kinsay mag-insomnia. Kung dunay mga tao nga mosakit ninyo, mupamanamas-tamas sa inyo pagkakristoano, pasagdain na. Iampos Ginoo. Mas nindot pang iampos Ginoo. Matod pa diri maigsoon, mudrikta ko sa kapitulo, adiris kapitulo 11 bersikulo 8. Mudrikta ko kung say nahitabo sa mga tao. Unya mubalik ko diri sa bersikulo 1. Mauni sinugdanan kaniadto nga nahitabo nga gilibog sa Ginoo ang tawo. Hinungdan nga nagkalain-lain ang atong mga lengguwahe. Dunay Chinese, dunay English, dunay Spanish, dunay Hilonggo, dunay Waray, dunay Tagalog, dunay Pampanginyo, kung sa patong murag mga kanang di na nimo kasabtan. Pero kung sila ay magsinulti ay kanang ininsik kasabot ay takawas kung mag-eskwela kang ininsik kanang mga Koreano, Koreana. Pero sila, di po na sila kasabot na to. Lamang kita mga Bisaya, mga Cebuano, kusog na kitang muduki. Kaya pwede matamusuhin sa ilang tono. Tanawa ragunang sa laing nasod sa American Got Talent. Di ba kasagara mga Pinay, mga Pinoy may makadaog dito. Di maminaw ko, mauwa mga Chinese magyon. Mga English mas grabe pa man po. Anak man na. Ikaw o ako dunay pinasay a Ginoo. Kay ang Dios mauitig pamuhat sa tawo, dili ikaw mo'y pamuhat sa tawo. Oh. Gaagad tas desisyon sa atong Ginoo. Ingon diri sa bersikulo 8. Busa gipatibulaag nila. Gipatibulaag sila sa Ginoo. Kinsay gapatibulaag? Sa mga tao kaniadto nga nagbuhat sa Torre de Babel. Ang Ginoo, dili simbahan. Hello, dili title diha sa sikta, diha sa denominasyon.
gilibog sila, gipatalibulaag sila sa Ginoo kay mga siaw man eh. Ingon man ang mga tao sa kaniadto, atong magamatag turi kay atong atuon ang Ginoo basi kun sa gitrabaho dito sa langit basi sigirag lingkod. Basig nagtinapulan ang atong Ginoo, atong atuon magamatag turi di Babel. Ini bang tao may igsuon? Bisod. Ipatalibulaag sila sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Og nahimo sila nga pagtukod sa syudad. Ingon diri versikulo 9, Babel ang ngalan sa syudad kay dito gilibog man sa Ginoo ang pinulungan sa tanang tao o gikan dito gipatibulaag niya sila sa tibuok kalibutan. Pinulungan. Diba klaro kayo? O sa man ang pinulungan be? Lingwahe, sinultihan, gipatibulaag. Mangutana ko, o sa man ang gipatibulaag, di nag-iyahay sila og sinultihay. Pero diya sa pagtigom sa Pentecostes nga atong ipaabot kahapon, nagsulti sila, sumala sa gipasulti sa Espiritu sa Ginoo. Wala sila nagsulti, pinaagi lamang sa ilang kaugalingon nga lingwahe. Kay nanuol matong nagkalaing-laing mga tao, kay natingala naman. Pero ang matag-usan nila, gipasulti tos Ginoo. Amen ba? Muatras ko diri sa versikulo 1. Ang turi sa Babel, ato ning basahon. Sa sinugdanan may usa lamang kapinuling. Ato ni klaro na. Sa sinugdanan may usa lamang kapinulungan. Klaro, di ba? Klaro biko kaya ng Biblia. Sa sinugdanan, sa kasulatan usa lamang kapinulungan. Pila ba day kabog atong papa o mama? Si Adan o si Eva? Kung imong tunan ba ang kasulatan, ayaw na lamang og libog-libog ha? Lilo, doon ay mga alagad sa Ginoo nga mupul pangutana diri sa atong programa. Kung nakaibaluta di magpaambit diha sa imong kaibalo ngadto sa uban, dili kay ato pagyud nga si pastor ato ning tistingan basig di ni katubag. Hello, magyagaw-yagaw naman na sa programa. Kung nakaibalo ka, di mo support ka sa imong kaibalo pagpaambit sa mga listener o follower, dili kay paas ipo kang taas ka grado, taas ka posisyon, taas ka o kahibalo, kay nag-eskwela kunuhay kag Bible school. Ay mo entertain, bagutaan ang di man ta mo entertain. Kay di masabta makigdebate. Hala, pangita kong debate sa uban. Kay mauman na inyong gusto, ayaw dire. Kay di ko mo entertain ninyo, mo prangka ko. Gausik-usik na lamang nas akong oras. Bahalag inon ko ninyo wako'y kahibalo. Apan ang akong kinabuhi, ako ning gihalat sa atong Ginoo. Gakutob sa akong mahimo uban ang kaalam gikan si Ginoo. Ato nang ipaabot sa tanang mga tao. Base sa balang kasulatan, dili base sa akong pinulungan kung batasan. Hello. Kay di sa taas pamugrang ko sa panggobyerno. Besag unsa pa inyong rangkos kalibutan, apan hinumdumi, ikaw ug ako kitang tanan under control ta sa atong Ginoo. Matod pa dire, sa sinugdanan may usa lamang kapinulungan. Sa tibuok kalibutan, klaro kay ng Biblia ato panglibugon. Mangita patag diskusyon nga usa lamang kapinulungan kaniadto. Mudig tatas bersikulo 8. Atong gibasa, kilibog sila. Kay dili naman mao ang ilang una-una, gusto man nilang tukaron ang Dios. Kung asa gyud siya nagpuyo, makapuyo siya sa imong kasing-kasing igsoon. Makapuyo siya sa imong una-una. Mao nga natubag na ang pangutana gikan sa Mindanao. Manginaot ko nga kung adunay mag-review ani ato ka live, pwede na gyud i-search ang akong profile. Kaya naatanan ang atong wali diha mga kaigsoon. Aretas atong tapi. Hinungduman mga igsoon nga ang Dios lamang maoy tigpamaagi. Atong ipleo sa ang tigpamaagi. We maker in English mga igsoon.
sa taliwala, dalaygon ka, dalaygon ka. Nagapamuhat ni inhing dapitan, simbahon ka, simbahon ka. Aniya ka, nagalihok sa taliwala, dalaygon ka, dalaygon ka. Nagkamamuhan ni inhing dapitan, simbahon ka, simbahon ka. Diyos na nagkapamuhat, Diyos sa milagro, matinod anon kahay sa kangit-ngit. O Diyos, wasama ka nimo. Diyos na tagapamuhat, Diyos sa milagro, matinod anon kahay sa kangit-ngit. O Diyos, wasama ka nimo. Diyos na tagapamuhat, Diyos sa milagro, matinod anon kahay sa kangit-ngit. O Diyos, wasama ka nimo. Diyos na tagapamuhat, Diyos sa milagro, matinod anon kahay sa kangit-ngit. O Diyos, wasama ka nimo. Salamat sa Ginoong Maigsoon. Balik na sa akong programa. Ako lang yung ipaabot sa tanan nato mga ginikanan din sa kabukiran, labi na sa ato ang panagtigom karon sa PTA meeting. Ano na lang ipamaliho ang atong mga magtutudlog before po mo ato sa atong topic. Ang tanan nato mga ginikanan nga doon na tayo panagtigom karong alauna alang sa atong mga hinisgutan alang sa kalambuan sa eskwela. Salamat sa Ginoo sa inyong panahon ng inyong lihatag sa inyong ubos nga lagad. Si PTA President, ang Ginoo magapanalangin sa mga tagusay labi na sa itong mga ginikanan o sa itong mga magtutudlo. Ako lang yun ay nga di pa abot dayon tungod kay ang atong mga ginikanan doon na may nagkalaing-laing obligasyon din sa kabukiran. Once again, doon na tayo meeting karong alauna diha sa Patricio Palomar Memorial High School, alauna sa hapon gining mga adlaw. Adlaw karon nga Biyernes, it's 6 na gyud sa Disyembre sa tuig 2024. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi labi na sa bagong nakasulod na karon dinhi sa atong programa ni Sir Dorin D. Dilang Lina. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi og ni Pastor Renato Saison from Pasay. Mayong buntag kanimo diha Pastor Saison sa mga Saison family. Pastor Risi Baldonado. Mayong buntag kanyang tanan diha sa Pasay. Kumusta man ang inyong mga kahimtang o weather condition di region sa Tanay o sa Bais, pwede na yun kainita. Kung doon ako ilakaw mga igsoon, di ko kayo ka-atraka karon tungod kay kining ato nga kahimtang mataas niya atong blood pressure. Salamat sa Ginoo sa inyo nga pagsunod o pagpaminaw labi na sa itong mga ginikanan gikan sa grade 7 ngadto sa grade 12 sa tanan nga mga ginikanan. Ano na tay panaghios sa alauna tungod kay doon na tay daghan nga pagahisgutan alang sa kalambuan sa mga maong eskwela. Hilig ba sa ato nga school head Sir Ralph Remotina o sa tanan nga mga magtutudlo diha sa maong eskwela. Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo lagi makapamuhat sa matag usa ang mga kinabuhi. Ato na ning ato ikon ang ato nga tema karon kining tigpamuhat. Ang ato nga isgutan mga igsoon nga ang Dios lamang mao'y tagapamuhat sa matag kinabuhi sa tawo dinhi sa kalibutan. Ikaw kung ako dara kay kagawasan nga mo plano
mangandoy, pero ang tanan, ang Dios mo ay mo desisyon sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Imogene Candelario na naakaroon sa KSA. Maayong gabi kanyong tanan diha uban sa imong kauban na taga Batangas. Ang Ginoo kanunay mag-uban o magtipig kanunay sa inyong mga kinabuhi. Mas manindot manggod ang inyong kahimtang diha tungod kay magkasinabot naman mo tungod kay ang Tagalog o ang taga Pilipinas maumaor man na siya og mga kalihukan gawas og sa laing nasod ikson kay lahi man sabo sila og mga sit-up. Ako naning basahon ikson ang ato nga pagahisgotan karon, ang ato karon nga tema tigpamuhat. Ang ato karon nga topic di ay ang atong topic tigpamuhat, ang ato nga tema ang Dios mao'y tigpamuhat sa atong mga kinabuhi. Wa magulain mga igsoon. Sa atong kinabuhi dinis kalibutan, namatay trabaho, usahay mapakyas ang tawo, usahay maguol. Pero kining tanan maigsoon kung ang Dios mao'y taga pamuhat, taga paangay nato, ligod ka mapakyas. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino from Davao City Government nga naglantaw sa ato nga live karon. Unang kahapong adlaw akong gi-review gyud ang mga viewer dinhi sa ato nga programa, ang ato mga pinalangga nga mga maabtikon nga mga viewer nga nagasunod kanunay sa mga buluhaton para sa pagpatalingog sa mensahe sa atong Ginoo. Ako kaning basahon sa Isaias kapitulo 43 bersikulo 15 ngadtos 19. Nganong ang Dios mo itagapamuhat, gamahanan man siya. Wala may imposible niya. Mao nga si Jesus niingon siya nga dili kini mahimo sa tawo, pero mahimo sa atong Ginoo. Dunay mga sitwasyon nga dili nimo kaya himuon. Dunay mga sitwasyon mga igsoon nga dili nimo kaya sa imong tawhanon nga kapasidad. Apan sa Dios kaya na. Mga milagro kaayuhan dili mahimo sa mga tinun-an ni Jesus. Kay nganong nakahimo to sila, nganong dili to nila nahimo. Kay naaman sila mga trabaho nga dili mao. Sa atong kinabuhi dinis kalibutan kun do na gani tay trabaho nga dili mao ato pang nga Ginoo, mapakyas magud ka. O niya mamuligid ay ta. Hello. Kay ang dangkon sa tao, ang dalangpanan sa tao kini mang pamuligi labi nagmapakyas na. Mamahaya naman si pastor, mamahaya naman si pastora, maapil na ang simbahan, maapil na ang organisasyon, maapil na ang tanan. Maapil na ang gobyerno, kanimang kong gobyerno. Maapil na si Satanas, samot si Satanas. Pero ang kabuhat ay dili mao ang tao. Hello. Kung doon na tayo dili mao nga binuhatan, atubangan sa atong Ginoo, di maghinulsol ta, dili kay kanang uban mo'y pahinulsolon sa imong sala nga nabuhat atubangan sa atong Ginoo. Madahan imong sala, imohang ipahit sa uman, sa imong silingan, sa imong sikitaw, sa alagad sa Ginoo, sa imong isig ka magtotoo, siya mangon na. Pero ikaw na nagbuhat, dili pwede mga igsoon. Musa-muta, away polos ato bangas Ginoo. Ingon diri sa Isaias ato ning basahon 43 bersikulo 15 ngadtos 19. Nya mamuligi di ay dili pwede. Ingon diri mga igsoon, tan-aw ra gud ato ning basahon. Basahon nato. Ako mao ang Ginoo nga inyuhang balaang Dios. Kinsa siya? Bala ang Dios. Una gani nga dili ta magkinabuhing balaan, mapakyas usahay ang tao. Mo ingon man tao, maunay ako gusto. Tagaan siyang gusto. Mo ingon man po nga dili ni mao Ginoo, murag gamay ra man ni. May gani kay giatagan ta. Labis wala
Di ba? Dili man ni mao akong gipangayo nga motor katong yung dako. O niya ang nangayo kay dili man dakong tawo natumbahan sa motor, piga. Nadaw na ko si Gilanon maiso, tinuod na yun yung nahitabo, kaya kong amigo isa, grabe ha pastor, yung ano man, nangandoy sa motor, o niya, gihatagag XRM, ning reklamo man, kay ingon man siya nga, dili na mo'y akong gigipangayo sa Ginoo pastor, katog yung CRM, o niya, ingon siya nga, CRM, ang imong gipangayo, o niya, kanang imuhang personalidad, o matubanan ka ng CRM, di ba, pikat ka, kini pang tao man na gihatagan o motor nga XRM, wala nga ni gasto bisag piso, ipaangayan kay nangayog motor mo reklamo kita ba maison? Hindi nga ito pagka-reklamador maison, di yun mawala lang ni sa tao kung doon ay Ginoo. Atong hinunduman ang mga tao sa gikan sa Egypto, nakakita mo silang milagro. Ganong mingon kung nakakita ng milagro nga dili ordinary, kana na lamang paglakaw nila sa dagat, unya nibalik ang dagat, nangamatay ang naglagas nila, gipakaon sila mana, gipakaon sila buntong, gipainom sila sa tubig dito sa desierto. Pero nakainom sila pait nga tubig, perting reklamo. Miso, unang malingaw kami sa kinaestaos kalibutan, pero hinumdumi kung naa kay Ginoo ang imong kinabuhi, haom o inline sa mensahe sa atong Ginoo. Matod pa diri mga igsoon, ako mao ang Ginoo nga inyong balaang Dios. O sa giingon dias 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 16, magbalaan kamo kay ako balaan man. It meaning to say, ikaw nga Kristohanon nga moangkon kang Kristohanon, balaan yun ka atubangan sa Ginoo, magbalaan yun ka. Kaya ang atong gialagaran balaan, dili siya dautan. Dilo, kung nagtuon kag Biblia, nagtuon kag mensahe sa Ginoo, ang imong kinabuhi sama sa mensahe sa atong Ginoo. Nakuha na to. Kaya kung atong gituon ang mga igsoon, comics, salida ni Cardo, magkulo karate po ka dito ba iso, tabling-tabling sab ka, gira-gira po ka, nahuman po ka. Biblia man na ito gitunan, kasulatan man. Niingon si Jesus, hala pagbalaan ka mo, kay ako balaan, ako'y sundugan ninyo, kay ako ang pinadala sa amahan nga mao ang Diyos. Napabay lang ipadala sa kalibutan? Wala, sister brother. Wala. Niingon ang Juan 3:16, gihigugma paayo sa Dios ang kalibutan. Ikaw ug ako gihigugma sa Ginoo. Ana kita dili ta mohigug mas Ginoo. Kung nahigugma ka mo kanako, tumana ang ako mga sugod. Ingon diri balik tas atong gibasa. Mao kini, ingon diri, ako mao ang Ginoo nga inyong balaang Dios. Ang tigpamuhat kaninyo. Wow, tigpamuhat, tigpamaagi. Natay pamaagi din sa kalibutan, pero ang Dios maoy mo hanay sa mga pamaagi nga imong pamaagi. Hello. Siya mo'y mo desisyon, maingon siya nga, anak, urang nalapaw magkaaning utlanan. Urang dili naman ni mao ang imuhang naabtan. Ari diri. Pagbasa o kasulatan, pagtukon pagkinabuhi kay giyahan kas atong Ginoo. Ingon diri ako mao ang Ginoo nga inyong balaang Dios, ang nagbuhat kaninyo. Kinsa man ay nagbuhat? Anya ko ning imuhan ang ordinarahon pagsabot, si papag si mama mo'y nagbuhat nako pastor. Mangutana po ta, kinsa may nagbuhat ni papag ni mama? Kaya pangutana ana, maabot magyutang iba og ni Adan. Ingon lagi apon ta mga igsoon nga ang Dios nagbuhat sa tao. Ang nagbuhat kaninyo o katawhan sa Israel, ako ang inyong hari. Wow! Kinsay atong hari? Ang Ginoo. Wala tay hari din sa kalibutan. Kanang nahimong hari,
kanang nahimong presidente, kanang nahimo nga dunay katungdanan sa katilingban, lumalabay lamang na. Apan ang hari nga mao ang Dios way kinutuban nga hari. Siya ang nagbugna sa langit ug sa yuta ug sa tao ug sa tanang mga butang. Mao gani kung ang tao unahon gani ang Ginoo nga mahimot siya kinabuhi, ang Ginoo maghatag niya og kadaugan. Makita sa Dios nga ikaw ug ako nakapahimuot sa iyang pagkamaayo. Wow, maayo gyud ang Ginoo. Hinungdong mga igsuon kung ang imong kinabuhi in line sa mensahe sa Dios. Time will come. Waabot ang panahon, ipaangay, ipahilo na ka sa insaktong trabaho, sa insakto o pinahimutan nga obligasyon nga gibiyan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Imogene Candelario from KSE na nagwatch usab sa atong programa. Brother Saldi Tano from Siquijor. Kumusta mo diha, Brother Saldi? Wala pa mo'y bakasyon diha sa inyo nga pagpanarbaho pizza size pamanta karon. Wala pa tingali mga igsoon ato na nas mga tunga-tunga sa Desyembre. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi diha sa Siquijor diha sa Pangi, Barangay Pangi, Siquijor ni Pastor Braulio Duhay Lungsod o ni Pastora Roslyn Duhay Lungsod ug sa tanan nga mga kaila o mga kaubanan diha sa engineering department. Maayong buntag kanyong tanan sa inyong mga kaubanan tanan mga igsoon ni Brother Johnny Uyanguren, Brother Talon mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyo ang mga kinabuhi o sa tanan diha. Maayong buntag ni sa imo nga wife Sister Maria Tano mga igsoon dong Jeep tingali si Dong Makmak naraman diha sa Dumanggiti diha sa Kandaway. Salamat sa Ginoo basta karong 31 welcome matag usa mag-uban-uban ta diri sa ato nga programa. Doon na tayo mga daghang mga activities. Wala man to madayon atong Thanksgiving kay doon na may nagkalaing-laing sit up o niya wa na gani ko mo paabot sa ato nga station manager kay doon ako'y obligasyon po nga ipatawag ko sa atong school head kani adto ma-action nga si Sir Wodro Tumulak atuan na maron sa barangay lahi na sa ang school head dire sa eskwelahan una nga kini atong trabaho ma-action ato lang yun ang gi-enjoy bali-bali ni atong trabaho mga igsoon diha sa simbahan, diha sa eskwelahan, diha sa kalihukan alang sa kayuhan sa patagos sa kinabuhi. Anda lang yun na kung ato ning hatagag problema mag-insum yatag samot mo pang kining atong dugo ma-igsoon taas na moabot yun 300 plus. Balik tas atong programa mga igsoon. Ingon ang 16 mao kini ang giingon sa Ginoo nga maoy naghimo sa dalan diha sa dagat. Wow, dili man to si Moises mo'y nagbuot mismo si Moises dunay mensahe ang Dios. Moises, ilabay ng imuhang ibunan lang imong sungkod sa dagat. Nag-agad man to si Moises sa desisyon si Ginoo. Unang ikaw ug ako kung dili gani ka mag-agad sa desisyon sa Ginoo, imo lang desisyon, imo lang buhat-buhat, imo lang plano-plano, walay Ginoo na human gyud ta. Matud pa dire, mao kini ang giingon sa Ginoo nga maoy naghimog dalan diha sa dagat. Wow, naghimog agianan diha sa lawom nga katubigan. Bersikulo 17 nga maoy naglaglag sa mga kaurahe, sa mga kabayo o sa mga sundalo nga nangapukan sila o dili na makatindog. Gipalong sila sama sa pabilong. Kisay kabuhat ang Dios nag-uban nila ka Moises. Doon na to'y haligi nga kalayo, doon ay dagom, doon ay kangit-ngit, gitabunan ang mga pinalangga sa atong Ginoo. Ikaw o ako kanunay yung tabunan sa gamahanang mga pako sa atong Diyos. Ingon ang mga Salmo, Kapitulo 91, versikulo 4,
magpadalag mga anghel ang Dios aron sa pagtipik o pagbantay o pagproteksyon sa imuhang sa atong mga kinabuhi. Bisan mga matay pa ang nilibuan sa imong kiliran, wala tuo atubangan og luyo, kauban nimo ang Ginoo. Bisan gamay sa imong panimalay, dili mo dangat ang mga pagsulay o katalagman. Maabot man tingali ang pagsulay, pero ang katalagman hinumdumi, ang pingan o tipigan ka kanunay sa itong Ginoo. Ingon ang 18, asa man ikoto, 19. Ingon diri, apan ang Dios miingon, ayaw hinumdumi ang nangagi kani. Kay usahay magud ang tawo, sige grevyo. Mag-irgos kalibutan, magmahay dayon, kay dili pa ka mao ani, di ko maingon ani. Sige grevyo bas nangagi nga dili mao. Matanawa ra gud, apan ang Dios miingon, ayaw hinumdumi ang nangagi. Kay kung sige ani mo naghinumdum, mag-insomnia ka higala, di ka katulog kay makahuna-una man ka, unya na kay problema. Ayaw dangop og duol nga tos Ginoo, og ayaw hinumdumi ang nangagi. Atong hinumduman maigsuon, ang bag-o ning abot na, ang daan ming labay na. Kung ikaw o ako gibag-o sa atong Ginoo, padayon sa kabaguhan kausaban sa kinabuhi. Ayaw pagundang, ayaw paghunong mga igsoon. Apan ang Dios miingon, ayaw hinumdumi ang nangagi, ug ayaw pagpabilin diha sa mga butang nga karaang panahon. Kana pang isot karaang panahon. Ayaw. Kay ang mga tao kani ato wala to insaktong giya sa atong Ginoo. Ang ilang mga panghuna-una sa ilang rang nahuna-una. Ang ilang pamaagi nagbase lang sa ilang nakita o kahintang. Apan ikaw ug ako nagbase diha sa balang kasulatan. Kung ang imong kinabuhi, kung ang imong desisyon, kung ang imong plano haom diha sa pulong sa Ginoo, muingon gyud ko sa matag usa, to God be the glory. Kadaugan kasiguruhan, kausaban sa dagat sa tong kinabuhi dinis kalibutan, imo gyud ang makuptan. Base sa balang kasulatan, dili base nako. Kaya kung magbase ta nato may igsoon, akyas ko ta. Ingon diri, apan ang Dios miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi, o ayaw pabilin diha sa mga butang sa karaang panahon. Moingon man na, antik maguni pastor. Antik, maawra ba ni ako ang kabili ni lulog ni lula, unya imo ang hilabtan, antik. Antik. Sa to pa, di nagyud kalayhan mo biyas imong antik. Sa imong antik nga organisasyon, sa imong antik nga pagtulunan, kay na imo ingon man ang tao, digo ko bubalhin, kay mauni ako namatya kahayag sa akong lulog lula. Mangutan ako, ay mong lulog lula, nagbasa tong Biblia, wa. Kay ang lulog lula mo ingon man to nga, mga apo, kanang imong anak giduaw man ni lola og ni lola, wa man gumumo ato pinteryo. Dapat as Biblia. Wala. Ang ilaharang huna-una kaniadto, mo nang mga tao kaniadto, sige kapakyas, sige reklamo, kay walay giyas atong Ginoo. Mauganing ikaw ug ako dapat magbasa tag kasulatan. Aron dili ta mauwat igsoon sa imong isig ka tawo, sa imong isig ka magtotoo, kay naa magoy magpatuo-tuo sa. Di ba? Normal man na. Pero ikaw nga nagkupot sa kamatuoran, ayaw sa. Barogi nga na kay Ginoo. Eh kung mo apil ka, maapil sa ka. Ayaw hinumdumi ang nangagi, o ayaw pagpabilin diha sa mga butang sa karaang panahon. Karon magbuhat ako og bag-ong butang, aron dayon mutungha kini og makita ninyo. Maghimo ako dalan dito sa kamingawan, og mga suba dito sa desierto. Kisay nakahimo ani
si pastora, nakahimo to si Moises kay gisugo siya sa Ginoo. Pero wala to kahimo si Moises kung wala pa'y Ginoo. Ipining to si sa imong kinabuhi ang tagapamuhat, ang tagaplano, ang tagadesisyon, maurag yun ang Ginoo. Kay ang imong plano dili sama sa plano sa atong Ginoo. Laro kayo ang balaang kasulatan. Ingon ang mga Salmo kapitulo 77 versikulo 13 ngadto sa 20, walay laing Dios nga gamhanan. Kung naapatay laing Dios dinis kalibutan nga atong giilang nga gamhanan, magsalik ra pagyud ta ang tawo. Moingon man ako, watahan ra ba ni akong gisandegan, lakas ra ba ni, bantay ra gimo nako, magsalik parihar nas pasiaw mo igsuon. Muro mo puning tawhana o kalabaw nga nakapatong rabaskot kalabaw magkasiawa. Salamat sa Ginoo sa inyong magkinabuhi, Brother Jason Marquez Caneolas Canyelas. Salamat sa Ginoo sa inyong magkinabuhi sa tanan nga mga family Marquez, mga Caneolas family, mga igsoon. Una nga, daghang kay mga senaryo sa kalibutan ba nga, mga pinulungan nga angay nimong ibutang sa imong una-una. Kaya dunay mga pinulungan maigsoon nga dunay dako nga pagtulunan sa imong kinabuhi aron ka muuswa. Di ba? Na may pasiaw nga giingon nga, mura man po ni siya kalabaw nga nakapatong raman diya sa kalabaw nga kuto raman unta siya, di ba? Magsalig man siya sa kalabaw nga kapatong raman siya. Nya hinumdumi ang kalabaw mulunang biya na paglunang ana ayaw kong inang di ka malumos kuto. Moingon po na nga buutong rama po na pastor, magdala raman ako oxygen. Mura dahil mga deslamakan maikson nga moingon na lamang gikipat-lipat raman ako amani nga gipumbahan o tayodan unsa pa diha mga igsoon. Lahi naman ning mga pesticide ron, mga anak ra mas bata. Pagkasiawa. Padayon ta maigsoon. Unsay giingon diri sa Salmo 77 versikulo 13 ngadto sa 20, atong basahon. Kisay labing gamhanan. Kung maingon gani kang labing gamhanan, siya mo'y tagapamuhat. Wala na ilain pa. Kini o tatrabaho sa kalibutan, wala ra gyud kumingking. Wala ra nis usa ka lugas buhok. Mumangani masayop ang tao kay sa diha nga makita niya murag na dato naman ko ani. Murag labaw naman ko ni sister ni brother, muhambog ko ani gamay. Ayaw ipanginambog, ipanginansag imong trabaho, among negosyo, imong sakyanan. Ayaw. Hinumdumi kana gipialan nas Ginoo, mawagtag ra na. Pero ang pagkamaayos Ginoo di na mawagtag nimo. Angay na itong buhaton, sister, brother, pasalamatan na to ang Ginoo niya na. Kanong ikaw o ako magitugyanan sa Ginoo niya na. Profesyon, kaptangan, ipasalamat as Ginoo. Ay nagpanginambok. Engon dire sa 77, ato ni basahon, 77 versikulo 13 ngadto sa 20. Engon dire, balaan o Dios ang tanan mong pamaagi. Di ba? Ang tanang pamaagi sa Dios balaan. Ang pamaagi sa tao usahay dili balaan. Ang pamaagi sa tao usahay hinambok. Maglantaw siyang kapasidad nga abi kay naumito gamay. Matod pa sa social media dunay nagpost dito nga naunsa man po ni mga taong uban nga ni uswag na gamay nahambog naman. Akong inapasang daira na sila sister. Ay ang kinabuhis kalibutan hinumdumi gamay example ang atong kinabuhi muhubas na gyud na panahon sa tinghunas. Sa bitaw pastor, pailog ang atong mabuhat, pailog, padayon sa trabaho nga gipial sa Ginoo kanato. Wow, maog kinay pinaka-importante. Ayaw gamita ang imong kasing-kasing sa mga daot nga mga pinulungan. Ayaw gamita ang imong una-una sa mga bati nga mga pinulungan. Kundi gamita ang imong kasing-kasing una-una diha sa mga maayo nga pamaagi sa atong Ginoo. Amen ba? Kay ikaw o ako ma-enjoy ko ka. Komportable kasi mong kinabuhi,
Kay wa kay laing gisiligan ang pamaagi sa atong Ginoo. Ay ang pamaagi sa atong Ginoo unlimited. Walay katapusan, walay kinutuban, walay kinutbanan. Unsay giingon diri? Balaan. Balaan o Dios ang tanan mong pamaagi. Walay Dios nga sama kanimo kagamhanan. Kung doon na kay Dios nga lain karos kalibutan nga gamhanan, hinumdumi dili na tinuod nga Dios. Imuhara ng kaugalingon nga Dios. Wa mi labot. Moingon ko wa ko'y labot anang inyong Dios. Kay pwedeng imong ipakadiyos imong trabaho, pwedeng ipakadiyos imong posisyon, pwedeng imong pakadiyos imong rangko. Apan wala nay lain nga Dios nga sama kagamhanan sa atong Ginoo kay siya maoy tagapamaagi sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Balaan o Dios ang tanan mong pamaagi. Wow, that is way bigger. Isa'y pamaagi, tigpamaagi ang Ginoo. Walay Dios nga sama kanimo kagamhanan. Ikaw o Dios ang naghimo og milagro. Unang karon dunay maghimo-himo mga milagro, doolon nay mga tawo. Moingon ay milagroso ra ba tong grupo ha? Grupo na isgutan. Title sa simbahan. Dalon na ang title sa simbahan, moingon ay mao ni. Ari mo dire kay kaning title sa simbahan gamhanan ra man ni. Ang title sa simbahan, ang gamhanan, mag-uol yun ang Ginoo anak. Sa topa. Ang title sa simbahan mo'y nahimong gamhanan, dili ang Dios. Amen ba? Ikaw ang Dios nga naghimog mga milagro o nagpakita mo, gipakita mo sa kanasuran ang imong gahom, pinaagi sa imong gahom, giluwas mo ang imong katawhan, ang imong kaliwat ni Jacob ug ni Jose. Bekin sa matang kaliwat be. Kita mo'y kaliwat ni Abraham, kita mo'y kaliwat ni Isaac, kita kaliwat ni Jacob. O sa umalabot, maumangani ang mga kaliwatan, imong papa o mama, mga Kristohanon, talagsa ra mga anak dili may imong Kristohanon. Kung ang imong papa pastor, ang mga anak mahimo sab ng pastora, mahimo sab ng mga pastor o ang hangtod nga mga sumusunod. Tanawa ra gud si David, gihimo nga hari mao si King Solomon, di ba? Mao nga si King Solomon, niingon si King Solomon, niingon si David kang Solomon, buhata lang ang ipabuhat sa atong Ginoo kay sigurado gyud kang magmulampos ani. Gisunod ni Solomon, gisunod. May hinungdan nga wala pay laing hari sa tibuok kalibutan nga sama ka magialamo ni King Solomon. Apan ni abot mang panahon naghamang tentasyon, si brother nadala man siya sa mga kalihukan sa palibot, mga rayna, nagalaing-laing organisasyon, wala naman niya barugi ang saad sa Dios na burdoy si King Solomon. Tinuod dili sulahi o basa ang balang kasulatan kay maugin ay nahitabo nga ang kabtangan ni Solomon gipamahin-bahin, gipanghatag kay wala niya maayo og dala sa iyang pagkahariano niya itong mga panahon. Sa itong kinabuhi, ang pingi, tipigi ang trabaho, kay may nagbuhi sa imong pamilya. Negosyo ang pingi, pero ayaw pasipati ang mensahe sa itong Ginoo. Labaw sa tanan ang panahon nga para sa Ginoo, paningkamuti nga ikaw o ako, muhatag o higayon o panahon para sa itong Ginoo. Kay may pahulay ang Dios sulod sa iyang tanang paghago o nalipas siya. Ikaw o ako, kung ang imong gilantaw ang kalipayan sa kalibutan, nga maningkamot ka sa tanang panahon na sayop ta higala. Ingon diri, pinaagi sa imo ang gahom, giluwas mo ang imong katawhan, ang mga kaliwat ni Jacob o ni Jose.
sa pagpakita kanimo sa mga katubigan. O Dios, nalisang sila ug mikurog ang kahiladman sa dagat. Nagpaulan ang mga panganod ug midalugdog ang kalangitan ug midilaab, mikilab ang kilat sa tanang dapit. Mahadlok ra maganit nagpagkilat-kilat labi nagmaglain mo ingon dayon ng akong ginikanan kani ato sari. Tagui day ng kanang tagui dayon ng kanang espeho kay dakpon ra nakilat. Kisa may nagpabuyag diha. Mo ingon dayon. Si kuan man to gadula matog baki. Gikatawan matong ha. Iring giniya. Hala panguan na mo diha. Pamutol na mo buhok. Pagdigo na mong suka na baliwon yung taron ani. Baliwon. Hadlok na maganit ang baliw. Kasi tag-iyas baliw. Ang Ginoo kay siya mo'y tagapamuhat. Unang ikaw o ako, dinis kalibutan, walay bisan kinsa nga angay ni mong kahadlukan. Ang angay ni mong kahadlukan ang Dios. Dili ni mo kahadlukan imong trabaho. Dili ni mo kahadlukan ang imong negosyo. Dili nimo kahadlukan imong rangko. Kahadlok kay una ang Ginoo kay siya mo'y mopahilona nimo. Kung magsalikas imong rangko, magsalikas imong pagkaharianon karon nga lumalabay lamang tas kalibutan, ayaw pagsalig higsoon, pagsalig hinuon nga tos Ginoo kay siya mo'y mopaangay nimo. Wow, siya may tigpamuha, siya may tigpamaagi. Namatay pamaagi din sa kalibutan. Limited ni sister, limited. Dili ni unlimited, may pay diha sa manginasal kay daapay unlimited rice. Pero ang pangutan nagpabusog ka, moingon po ka, murag di na makulay hamukaon. Kung mabusog ko, sister, brother, ano man eh? Tanawa ra. Ingon dire, sa pagpakita kanimo sa mga katubigan, o Dios, nalisang sila umikurog ang kahiladman sa dagat. Versikulo 17. Nagpaulan ang mga panganod, midadugdog ang kalangitan ug mikilaw ang kilat sa tanang dapit. Ang kagahob sa imuhang dalugdog milukob sa kalangitan ug ang mga kidlab sa kilat midanag sa tibok kalibutan, mingkurog og natay-og ang yuta. Bilakaw ka sa dagat o gitadlas mo ang lawom nga lawon apan dili makita ang imuhang tunog. Kinsay makasaysay sa pamaagis Ginoo? Wala. Ikaw ug ako dili matukib ang iyang pagkamayo. Walay makasaysay o makamisyon sa gahom sa atong Ginoo. Di sa sikin sa tao sa tibok kalibutan, di sa prime minister pata, di sa presidente pata, moabot ang panahon, mubalik yapon ka kung asan ta gikan. Versikulo 20. Sama sa mga magbalantay sa karnero, gitudloan mo ang imuhang katawhan, pinaagi ka Moises o kang Aaron nga maoy nangulo kanila. Inumduman nato, dunay mga alagad sa Dios nga mas una pa nato. Sama ka Moises o kang Aaron nga maoy nag-lead sa mga katawhan. Aron ang mga katawhan kani ato magiyahan diha sa kamatuoran, diha sa insaktong pamaagi gikan sa atong Ginoo. Silang Aaron o si Moises nag-agad sa desisyon sa Dios. Mao nga ikaw ug ako pag-agad sa desisyon sa atong Ginoo aron dili ka mapakyas kay ang Dios nagpahiluna ug nagpahimutan sa insaktong higayon, sa insaktong panahon nga ikaw ug ako ituboy kanunay sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pops Gilon Mingito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Padayon bisag unsay sitwasyon. Padayon sa unahan kay nagganti o kadaugan nag-atang sa matag usa. Ingon diri mga kaigsunan sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 6. Ingon siya,
iyang gitutukan ang mga tao, dili guni mahimo sa tao, apan sa Dios mahimo ni. Munang ikaw ug ako, dunay mga sitwasyon nga dili nimo katuohan, moingon ka, pero di man ko katuoan ni. Nganong dili ka katuo? Kay dili nimo kayang buhaton nga mabuhat diha sa Ginoo. Amen ba? Walay butang nga dili mabuhat sa Dios. Ato ning basahon Mateo kapitulo 19 bersikulo 26. Nganong gisulti ni Jesus kay wa gyud nahimo ang mga tao labaw sa tanan sa mga tao sa unang mga Parisiyo. Ang trabaho nila sige pabantay, pagitag bigil. Una diha sa organisasyon, diha sa simbahan. Mauna na po'y inana. Nagsigirag pangita o sayop. Pero wala naguna-una nga ang utro po nga nagsipangitag sayop, maupoy labing sayop. Di ba? Sa atong kinabuhi, dapat atong i-examine kanunay sa Ginoo. Inita mo dyan dayon sa atong isigataw. Abutan na to ang insaktong panahon. Kay ikaw ug ako, dunay gihanay nga insaktong panahon para kanimo o para kanako. Ang kaugmaon wala sa imong isigataw, ang kaugmaon na sa Ginoo. Ato ning basahon kapitulo 19 bersikulo 26. Munang mamuligi ang tao nga di kasabot sa mensahe sa atong Ginoo. Apan hinumdumi kung ikaw o ako nagbasa o nagkinabuhi sumala sa plano o kabubuton sa Dios, nagkinabuhi ka sa iyang mensahe, ma-enjoy jud ka, igsoon. Ma-enjoy ka, malingaw ka o malipay. Labaw sa tanan kung nalipay ka, how much more ang Dios malipay sa mga alagad sa Ginoo ug nangalagad sa Ginoo nga nag-enjoy sa pamaagi nga iyang ihatag sa iyang mga katawan. Matod pa diri mga igsoon sa 26. Ako ning basahon, si Jesus mitutok kanila og mitubag. Kini di man anato ni ha, ingon siya. Si Jesus mitutok kanila og mitubag. Kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios. Wow! Nganong mahimo man sa Dios, kay siya ang taga-pamaagi. God is our maker. Siya ang taga-pamuhat, atong i-play ang way maker. Atong oras karon alas 6:24 na sa kabuntagon niya ko padayon ko ani human sa atong mensahe alam sa mga greetings sa atong mga kaigalaan nga mga follower of listener sa Shine FM 95.3. Medyo taas-taas na mga panahon nga wala nato mag-greet ang atong mga pinalanggang mga follower of listener din sa Shine FM 95.3. Salit ang ato nga schedule niya pa mang alauna alam sa atong panaghiusa diha sa Patricio Palomar Memorial High School. Hinumdumi mga kaigsunan walay laing tagapamuhat ang Dios lamang. Ako nang ibilin sa matag usa naningingon si Jesus. Si Jesus mitutok kanila o mitubag. Kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Ingon diha mga kaigsunan ko sa Ginoo sa mga buhat. Sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 37, walay imposible sa Ginoo. Last ng mga bersikulo diha sa Lucas kapitulo, ako sa ning pasahon kung wala pa tamasayo. Lucas kapitulo 1 bersikulo 37. Pwede mo maka-request awit makalangit atong ipadayon ang atong mga buluhaton mga kaigsunan. Ako kesa ning basahon ingon diri kay alang sa Dios walay dili mahimo. Wow, tungod siya ang wimik. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jomar Kabual Palago from sa Pantaw 1, Pantaw 2. Kumusta mo diha Brother Jomar Palago Kabual Palago. Sa tanan nga mga Kabual family,
Pwede lang yung mo maka-request awit makalangit right now. Ato nang hatagag panahon alang sa itong mga pinalanggang mga listener o mga follower sa Shine FM 95. Salamat sa Ginoo. Maibutag ka natong tanan diha sa dapit sa Kangbi, labi na sa mga LH family. Kumusta man ang atong mga pinalanggang mga listener o mga follower sa Shine FM 95.3 sa tayang sa inyong mga radio. Pwede na mo maka-request awit magkalangit magkaigsunan. Manginaot ko, kung manginaot ang inyong ubos nga lagad, ano na tayo napukpok nga maayong pagtulunan. Inangatat na ungapit sa kabutagon kaya bihata. Maibot ka rin yung tanan diha sa tanan nga mga Sibumid family. Maibot ka rin yung tanan diha sa City of Angkwi, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros, Arieta. Ang atong mga kahigalaan diha, mga Dalmasyo family, maibot sa tanan nga mga Dalmasyo family. Kining atong kudigo mga igsunan, nalata na ni mga igsuon. O niya, salamat sa Ginoo na ato ganing itre o usap. Kaya na tayo mga nagalaan nga wala na to ma-info dire mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Alperio family, Tapdasan, mga Tapdasan family, sa pamilya ni Brother Arnel Arberio Tapdasan, sa tanan nga mga Tapdasan family. Brother Arnel Tapdasan, o sa tanan nga mga Dinyega family, Brother Warlito Dinyega, o sa tanan nga mga Regalado family diha sa Kangwi, o sa tanan nga mga Dalmasyo o Suarez family. May punta ganyan tanan diha sa City of Kangwi, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Sister Nili, maibot na ganin mo dyan, Sister Nili. Alam mo na yung silang na binaw mga igsoon din sa Ambang, kaya Ambang lang yun ang Kangwi. Labi na sa tanan nga mga Kabayay family, mga Nagudog family, mga Pilat family, labi na sa mga Villosola family, sa tanan nga mga Buangas family, sa tanan nga mga Ronsa family diya sa Mainit, sa Tamuag. Maayo po kaniyong tanan diya sa dapit sa Ilihan, sa mga Palomar family. Brother Loni Kabanag, sa tanan nga mga Kabanag family diya sa Ilihan, sa Pasto, sa Budiga, sa tanan nga mga Bilog-Bilog family. Maibot na kanyang tanan sa tanan nga mga Zero family, mga Romano family, mga Palomar family, mga Ardenia family, sa tanan nga mga Villa Gantol family, o sa tanan nga mga Santa Ana family diya sa Ason. Maibot na ganyang tanan diya sa mga Santa Ana family, mga Tihana family, ilabi na sa mga Kadukoy family, paring Sopronio Kadukoy. O sa tanan nga mga Baldado family diya sa Pasto, sa Budiga, sa Katribolo, sa Tatalaki, sa Tatad. Ilabi na sa itong mga kaigsunan, Sister Julieta Robiti. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Sister Lita Robiti, uban sa inyo mga anak. Maibutan kami tanan diya. Ilabi na sa tanan nga taga-Proper Barangay, sa tanan nga mga Sorenio family, sa tanan nga mga Ajal family, mga Ramirez family, mga Casiris family, mga Istindir family, mga Paborada family, mga Gamunada family, mga Urok family, mga Ampil family, mga Vergara family, mga Ilaw family, mga Dandan family,
mga kada family, mga igsoon. Ano na to iniktis na to nga taga balas-balas daw sila. Kung asa dapita ang balas-balas nga area. Kaya na may mga balas-balas. Tungod kay ang barangay Santo Niño, balas-balas man ang kaniadto. Sa una pang panahon ni former ilang pinig. Gamay pa mo maigsoon dili na barangay Santo Niño. Sa history pas sa sinugdanan, balas-balas na yun igsoon. Ang original nga ngalan, Yas Barangay. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga barangay Santo Niño, sa mga Candelario family, sa tanan nga mga Balasabas family. Maayong buntag kaniyong tanan niya, bisan pa man sa mga 14 na family, o sa tanan nga mga Cardosa family, o mga Silva family. Maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong oras karon medyo taas-taas na naging magsuon. Alas 6:32 na sa kabutagon. Padayon lang kita sa atong programa. Open ta sa atong request awit makalangit. Pagday nga tingod anay. Ikan kayo sa San FM 95.3 sa tayo sa inyong mga radio. Adaw karon nga Bernes weekend sa pizza size na sa Desembre. Ano na nalamay ban 5 kaadlaw mapapas na ang 2024. So kung nasat ka sa paglakan sa laing katuigan sa 2025, yung ang ay nagaliglaing mga kahimtang sitwasyon sa kinabuhi, apan kinitanan ang Ginoo mao'y tagapamaagi. Ano na daghang nakabsal sa 2024 sa kinabuhi, nawagtan nawala ang tanan, apan hinumdumi ang nagpabilin maayong kinayag batasan, may mahimong labak sa katubanan sa katindigan. Salamat sa Ginoo sa matagusan nga taga-naga sa mga Balsamo family, sa tanan nga mga Baldosa family, diya sa Kapit sa Alagelan, sa tanan nga mga Silva family, mga Turno family, mga sa tanan nga mga Kasiris sa family, mga isa. Ilabi na sa dapit sa nasulahan sa mga Yaguso family, Brother Robert Yaguso. May butang kaniyong tanan diya sa pamilya ni Sister Roslyn Yaguso. Ilabi na Sister pa rin Madeline Yuki Yaguso. Iksoon may butang kaniyong tanan. Diya sa dapit sa diha sa dapit sa Alangilan, diya sa Pantulina usab mga igsoon barangay sa Tulinio, Tanay City, Negros Oriental. Sa tanan nga mga pamilya sa mga Estosata family, mga Romano family, mga Balbon family, mga Cuevas family, mga Batok family, mga igsoon, mga Caneola family, mga Kamyon family, mga kaisunan. Ilabi na sa mga Duran family, mga Ganti family, magsuon, mga Biranio family, o sa tanan mga Conuniola family, o mga Garnica family. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, sa tanan nga mga katawhan diha nga nagapuyo diha sa sitio Pantolinaw. Ilabi na sa Labuas maigsoon sa mga Ganti family atong kauban sa buhat. Ilabi na sa mga Caniola o sa tanan nga mga Garnica family, mga Estosata family. Maayong butang kanyang tanan, welcome o bisita ko diha ini mga bulan na tingali kung doon ako'y panahon. Ay akong gihulat mga igsoon kining atong dalan kapinting gando ka karon pinting ang inita bato kag syudad naglagiting ang kainit. Apan ang hinumduman na to ang kainit diya sa pagkamayos Ginoo maglagiting, huwag mag-aso-aso ang inyong pagpangalagan sa atong Ginoo. Maibutang sa tanan nga tagalabas sa tanang mga Erosero family, mga Tintim family, maibutang kanimo diya Sister Jovelyn Erosero. Ilabi na sa mga Tintim family, mga Silva family, sa pamilya ni Nung Edi Silva, o
o sa tanan nga mga Romano family, mga Akabal family, mga Ganti family, mga Esposata family, maayong buntag kanyang tanan mga Garnica family, o sa tanan nga mga Amaro family, mga Estorunio family, maayong buntag kanyang mga anak. Ilabi na sa sitio Takalan, Balang Barangay Sabahan, Bay City, Negros, Oriental, Baybutan, kanyang tanan. Pwede lang yung makapaabot o mga greetings o mga public service, medyo ato nang atagang mga panahon. Pagkain ka tinuganay ka pagpangalagan, pagkain ka pag tinuganay sa pangan sa Ginoo. Maibutan sa tanan ng mga kachindi family diya sa sitio Takalan, Barangay Sabahan, Bay City. Maibutan usap sa mga Abraham family, labi na sa mga Salvador family diha sa Alaybay. Maibutan kanyang tanan diha sa David Sandar Siri sa pamilya ni Nong Paterno. Sa tanan nga mga Refill family, maibutan sa tanan nga mga Refill family diha sa David Sandar Siri. Sa tanan nga mga Amparado family, sa tanan nga mga Amarante family, mga Ulpos family, mga isoon ng Hulya, Ulpos, maibutan kanimo diha ng Hulya. Kumusta man diha sa David Sandar Siri. Ilabi na diri sa Kapandang, maibutan kanimo diha sa mga Kadosali family, pamilya ni Dodoy Kadosali. Mga yun lang yung big pizza tungkol kay ang ato lang yun nga gihatagan o pagtagan o panahon tinipinsahi nga maghatod ka nato kadaugan kasiguruhan. Ayan lang yung kabalaka mga igsoon, kanunay lang yun nato gidalas mga pag-apo ang ato mga pinalanggang mga follower o listener dinhi sa Shine FM 95.3. Labi na sa itong mga pinalanggang maaktikon nga mga nagwas sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao nga walay pagpuas, walay kaluyahon, walay kalatuhon. Ang inyong pagsunod nining atong nga programa alang sa kausaban, kadaugan, kasiguruhan sa atong kinabuhi sa malabot nga mga panahon. Wala tay lain ikabalos, mao ang pagdayag-paghimaya ngadto sa buhi natong Ginoo. Maibutan kanimo niya brother Dodoy Kadosali, sa tanan nga mga Amancio family, sa tanan nga mga Garringo family, ilabi na sa mga Silva family, Gao Junior Silva, kumusta man? Ilabi na ni Dong Ramon Chavez, maibutan sa mga Chavez family diya sa Kapandag, ilabi na sa mga Dahil family, sa pamilya ni Nong Asip, sa tanan nga mga Dahil family, at sa Victoria Romano, Dongsani Amante, maibutan kaniyong tanan diya sa mga Amancio family, mga Garnica family, maibutan kaniyong tanan diya sa David sa Kapandag. Ilabi na sa itong mga kahigalaan diya sa David sa Pilipigan, hapit na ang Thanksgiving. Ako nga gi-imbitar abatagusa na karong 30 mag-usa-usa mag-uban-uban ta diha sa Thanksgiving sa Pilipigan nga gipanguluhan ni Pastora April May Agad Suran. Ang atong mensahidor magkaisunan sa atong pagpasalamat ang atong station manager Reverend Gideon Candelario until nana sa 31 dinhi sa FM Radio Studio. Naadiri usab ang simbahan, dilihan ko mo sulti sa title sa simbahan, basta naasap diri ang simbahan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, ilabi na sa kinabuhi ni Sir Alejandro de Cueva. Nagwas usab sa atong programa, maayong buntag Sir Alejandro Cueva diha sa Madereta, ilabi na sa akong ninong bubo si Ninong Luis Katakutan mga kaisunan, labi na sa iyang pamilya, maayong buntag kanyang tanan. O sa atong amigo diha si Nong Jaime, mga balansag mga isuon, Nong Jaime, maayong buntag diha sa David sa Madereta, sa atong mga kahigalaan diha sa tanan nga mga magtutudlo, sa tanan nga mga staff, faculty and staff diha sa Campus 1 and Campus 2. Of course mga kaisunan sa atong maaptikon nga administrator si Dr. Sara Fatima Valencia. Wow, maibutan kanimo diha Ma'am Valencia uban sa imuhang pamilya. Sa tanan nga mga security guard diha, sa atong mga kaubanan diha sa mga deans diha sa CBE, diha sa Education Department,
o diya sa cream diya sa cream mga kaigsunan o sa tanan sa CIT sa CAS paayong buntag ilabi na sa ato nga bag-o nga din diya sa CIT si Engineer Oy Geraldo Oy paayong buntag kanimo diya sir sa atong mga kaubanan o ni Ma'am ni Dr. Grabador salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi faculty and staff Campus 1 Campus 2 maayong buntag kanyang tanan maayong pagsikay-sikay ni ining adlaw nga Bernes Pizza Size hapit na ang inyong party diha sa Christmas party o nang ang ato mga magtutudlo diri sa kabukiran nagpabalo na nga para sa ato ang panagluosan mao nay atong obligasyon mga kaigsunan dinis kabukiran nga gipiyal sa Ginoo kanato ilabi na sa atong mga ginikanan nga maaptikon nga nagpaedukar sa ilhang mga kabataan siyempre kitang papa ug mama malipay ta sa atong mga anak nga makita nato nga si Inday si Dodong nagbinuotan kaya ang atong ikabiling dinis kalimutan ang edukasyon hinumdumi ang edukasyon kung wala kay yuta wala kay kaptangan wala kay propiedad apan ang kinaadman sa tao dili na ikahatag sa imong isig ka tao ikapaabit na ikasiring na apan dili na ikahatag hinumdumi ang edukasyon dili ikahatag apan ikapaabit kung imo nang ihatag wa nay nabilin sa imong kinabuhi salamat sa Ginoo sa matag-usa sa atong mga igsunan diha sa Pilipigan sa atong mga pinanguluhan ni Pastora April mi Akabturan atong maabdikon nga pastora diha maibutan kanimo diha pastora April mi Akabturan sa mga Turan family nung Kitoy Turan Dong Kanter Brother Kanter Turan sa mga Panerio family Sister Nining Panerio Brother Bibing Panerio uban sa imuhang pamilya Brother Junjun Panerio Sister Chingki Sister Maymay Murang sa mga Murang family maayong buntag sa mga Murang family o sa tanan nga mga Visitasyon family Sister Niday Visitasyon mga Lagunero family Brother Jason Lagunero o sa tanan nga mga Dahil family Sister Lorna Dahil aduna tay upat tulo ka mga bata nga atong ididikar atol gyud sa pagpasalamat una nga ato silang giindan nga i-ready lang ang mga listro gikan sa lungsod kung asa sila na listro dili na pwede nga magdidikit magbunyag o magdidikar sa bata kung walay listro gikan sa lungsod o syudad dili ta pwede anak magsuot mag-question taas balaon salamat sa Ginoo padayon ta mga kaigsunan sa tanan nga mga Dahil family sa tanan mga Babor family Brother Christopher Babor sa mga Babor family maayong buntag aninyo nga tanan maibuntag sa tanan nga mga Rubiti family pamilya ni Gaw Imbong Rubiti Gaw Junjun Rubiti Dong Giovanni Rubiti labi na sa mga Saguban family sa tanan nga mga Sambilan family nung Ditsyo Sambilan maibuntag kanyong tanan labi na sa tanang mga kaigsunan nga kanunay nagasunod sa itong programa mga Kabanag family nung Rodi Kabanag Sister Evelyn sa tanan nga mga Kabanag family sa mga Dumahil family labi na sa Lower Tuyupan ug Upper Tuyupan diri sa Upper Tuyupan mga kaigsunan sa mga Asero family ng Jana Asero Amarante family mga kaigsunan sa pamilya ni Nang Nuning Amarante maibutan kanyong tanan diha labi na sa mga Babor family pamilya ni Nung Tilano Naglikya ni Exo Ricky Bohol sa mga Bohol family Exo Anik maibutan ng Nita Romano maibutan Pastora Evelyn Romano Himina maibutan kanyong tanan diha ilabi na sa mga Romano family sa atong ako pag-umangkon si Dong Jewel Romano mga Estravela family ilabi na sa pamilya ni Brother Roswell Babor o ni Brother David Babor mga kaigsunan ug sa uban pa mga katawhan nga wala nato manganli ang inyong pangalan maayong buntag kanyong tanan ilabi na sa tanan nga mga Siray family sa Lower Tuyupan Pastora Lucrecia Siray ilabi na sa Kabanbanan Pastor Rinaldo Kabanag Pastor karupit sa 30 doon na tayo Thanksgiving diya sa Pilipigan ako nga giimbitar apat ako sa ilabi na sa dapit sa Kasagangkal karupit sa 30 doon na tayo bulo atong sa Pilipigan welcome ang tanan wala lang yung migibihig mga ison
Inyong ubos nga lagad kanunay nag-invite ka ninyo. Ilabi na sa atong kumalabot nga 31. Doon na tayo gitawag og singing contest. Ayaw na po ng mga worldly song. Mag-ready lang mo o -1. O niya inyo lang i-download ang kay basig mo hinay ang atong wifi connection. Magputol-putol gud ang inyong -1. Ang atong -1 singing contest puro lang awit makalangit. Bisag unsang kantaha basta mga Kristohanon, pang-Kristohanon, Panginoon. Dili kay bisag unsang kantaha mga worldly song, mga Tam Jones, mga April Boy, Fredy Aguilar, dili na pwede. Kay kining atong programa para ni Ginoo. Salamat sa Ginoo karong 31 ano na tay mga activities, mga memorables sa mga kabataan. Ato na nga ipangayos Ginoo nga ang Dios paghatay ni anak. Dili lang nako ipahibalo ang mga prizes, kundi mas nindot ang prizes nga dili ipahibalo. Di ba? Muna sa ikiingon maigsoon mga sa gitawag pa maigsoon surprise. Ay dito. Kanang surprise maigsoon wala ka kahibalo. Di ba? Kung nakita na nimo ang butang dili na sa gitawag surprise, ang imong gituohan ang atong gituohan nga mao ang Dios nga dili makita. Hinumdumi ang Dios dili sa makita apan mabati. Ma-feel ang iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. May butagan yung tanan diha sa Lower Tuyupan, labi na sa dapit sa Manialas. Pastor Arias mga kaisunan, maayong buntag Pastor John Arias sa mga Villagantol family, Sister Siasya Villagantol, o sa mga Aguilar family, Dong Joseph Aguilar, Dong Romeo Aguilar, maayong buntag sa mga Aguilar family. Ilabi na sa mga Silva family, Gawanito Silva, maayong buntag diha sa mga Rio family, Sister Jovelyn Rio. Maayong buntag usab sa mga Silva family, mga Malgay family, Sister Lita. Maibuntag kanyong tanan diha sa tanan nga mga Malgay family. Ilabi na sa mga taga-Kasaganggal, Brother Arnolfo Villagantol, o sa tanan nga mga Arias family, Pastor Nonoy Arias. Naglantaw karon si Pastor Argos Arias, imuhang anak gikan gayon sa Bacong. Dili lang ko makasaan kung makaanak bagid ko karong Disyembre, pero manikamot ako sa itong mahimo tungod kay ang atong schedule. Nagsapausap ako na gini mga igsoon. Unang ato mga kaigsunan diha sa country, bubalik ang among panagtigo sa 2025 karong Enero. Kaya ato silang ipasabot nga ari sa diri sa balok o fellowship tungod kay doon natay trabaho nga atong giagpas yun. Una nga ang atong mga kaigsunan diha sa Pilipigan, ato na gyud silang hatagan og panahon sa paglit sa atong mga kaigsunan, pagdala ilabi na sa atong maabtikon na nag-lead diha nga si Pastora April May Acapturan pabili. Paghinaot ko sa inyo nga pa naghiusa sa inyong pagtinambayayumay ang Ginoo magapanalangin sa matatusa. Labi na usab diri nga mao nga dapit ang inyong ubos nga lagad kanunay usab nga naningkamot uban ang tabang sa Ginoo para sa dako nga okasyon karong 31 usab. Tungod kay ang matag-usa kanato, doon ang tayo tawag, doon tayo obligasyon nga gibiyag sa Ginoo kanatong tanan mga igsoon. Padayon ta mga kaisunan ni Pastor Arias, Nunoy Arias diha sa Kasaganggal, sa tanan nga mga Garingo family, mga Mohares family. Ilabi na sa mga Blasa family diha sa Nasindan. Brother Jody Plaza, maayong buntag diha sa Kasaganggal, sa mga Santiago family. Diha sa Latawan mga igsoon sa atong mga amigo diha, maayong buntag mga igsoon diha sa dapit sa Latawan. Sa mga Ifa family, maayong buntag kanimo Brother Renato Ifa. Sa tanan nga mga Maynado family, Brother Alfredo Maynado. O sa mga Bioreka family, mga Limbaga family, mga Binigay family. Labi na ni Sister Joan Binigay nga to ana sa Uman. Kapag upalamang nakaabot sa Uman si Sister Joan Binigay maigsoon. Brother Audi, may butag diha sa Latawan, ilabi na sa mga Castrense family diha sa dapit sa Supo-Supuan. May butag kaniyong tanan diha sa dapit sa dapit maigsoon des atbang diha sa nalimot naman tanaan mga igsoon. Diha dapit sa atbang maigsoon.
kang hatap. Nagloading maning ato ka pag-una-una usahay maisuon padayon ta maisuon. Og maibot na kaniyong tanan sa tanan nga mga Violeta family, Brother Epipanio Violeta, kanunay maguni silang naminaw dire maigsoon ilabi na sa tanan nga mga Tanaid family diha sa dapit sa Kabugan kang hatap Paleo, Barangay Paleo, Tanay City, Negros Oriental. Ilabi na diha sa maini, maibot na kaniyong tanan diha. Og sa tanan nga mga kasal family, pamilya ni Dong Sinto Kasal, Dupukoy Kasal, sa mga Katubig family, Brother Rodel Katubig, maayong punta ka ni mo diya, Brother Rodel. O sa mga Ubera family, Dong Roger Ubera, maayong punta, Day Rogelia. Wala na kabalik ni sa Day Rogelia sa Cavite, maigsoon, maayong punta ka ni mo diya, Day Rogelia Ubera Candelario. O sa tanan sa pamilya ni Dong Sinto, pamilya ni Dong Artemio Badoy, sa mga Badoy family. O labi na sa pamilya ni Brother Edmar Romano, maibuntag sa mga Romano family diha. O sa tanan nga mga Butag family, usa sa ato nga nalastikan ni ato mga Butag family, adunay mga Butag family diha sa sitio kang hatap Exoon. Brother Ernesto Badoy, mga Villa Cantol family, maibuntag kanimo diha, Dumrostros Villa Cantol, mga Tanaid family, mga Buagas family, mga Kalibo family, mga Luyas family, mga Baldado family, paring Indoy Baldado, Pastor Lee Luyas, o sa uban pang magkatawhan mga kaigsunan nga naminaw din sa Sign FM 95.3 na dilingkod sa tanang panahon na akong na-mention ang inyong mga pamilya, inyong mga ngalan. Kung kaya atong ihatagan gud o taas na panahon kining pagpahatod og mga mensahe alang sa atong kinabuhi din sa kalibutan. Maibuntag kanimo tanan diha sa mga Doria family, maibuntag kanimo diha mga Doria family o mga Rubiti family, gaw Ronnie Rubiti. Sa tanan nga mga Caldo family, maibuntag sa pamilya ni Paring Buboy Caldo, Paring Isi Caldo, Paring Udoy Caldo, Konsyal Udoy, maibuntag kanimo tanan diha. Ilabi na sa pamilya ni Paring Isikel, Paring Ninong Girong, o sa mga Kalungsag family, pamilya ni Ninong Fredo Kalungsag. Maibuntag sa tanan nga mga Villares family, Paring Tata Villares, maayong buntag sa mga Kalibo family, mga Karabangwel family, mga Himina family, Pastor Michael Himina, maibuntag Pastor diha sa David sa Namumbon. Ilabi na sa mga Filomeno family, maibuntag mga Malgi family, mga Uyang Gurin family, o ilabi na sa David sa Kangkwen, mention sa mga Punting family, wala na ito na-mention kaniha. Sa mga Duhig family, maibuntag kaniyong tanan diha sa mga Duhig family, mga Punting family, pamilya ni Mas Josephine Punting, Brother Atong Punting, Sister Lena, Paring Ponso Punting, o sa tanan nga mga Punting family, nung Mili Punting, maibuntag sa mga Punting family, mga Exxon, ilabi na sa tanan nga mga Sibomit family. Dalay ko na Ginoo sa walay katapusan, ilabi na sa mga Rubiti family, sa pamilya ni Nung Iboy Rubiti, Brother Juan, Sister Ann Rubiti, sa inyong mga anak, sa pamilya ni Brother Janjan, Sister Salsi Rubiti, sa inyong tulo ka mga anak. Muna nga hingingon ang akong ugangan, tulo na maguna abok anak ni Brother Janjan. Kining ako nga mga panguna-una mga igsuon usahay, unay giingon ba igsuon kining computer bulat. Una nga dunay mga sitwasyon nga muhunong rakalit ang atong programa, kay ning lag ang computer. Unang sa atong kinabuhi din sa kalibutan, kulor. Pero di na manikaya ni akong trabaho. Kung ikaw na lagi mag-igo na ako, kaya kini akong physical nga bahin, usahay, bulag, isuot. Akong una-una, kulor, ikaw lagi maghantay na ako.
sa tanan akong trabaho karon. Wala ko mangandoy niini. Ang akong ipangandoy, magkinabuhi ko nguyano, awa ko'y trabaho. Layhan ko magkinabuhi sa kalibutan nga yano. Apan nga naman doon ay pangutana sa atong kinabuhi, ikaw o ako ang Ginoo ra gyud makatubang niya. Ato trabaho on kutob sa atong mahimo makaya. Uban ang tabang sa Dios. Wag tay arang mahimo. Kining ato nga pagtrabaho din sa FM radio, sa gikaingon ko na dili gini sayon. Sa atong pag-istorya pila ka minuto, pila ka oras matud pa sa atong mga kailang nga mga komersyal nga mga FM radio. Usa ka oras nimong yaw-yaw sa social media, grabe kay nang epekto sa imong pisikal nga kahimtang. Ano na tay daghang mga lakaw igsoon. Ano na tay daghang obligasyon left and right. Lord, ikaw na mag-igo sa akong kinabuhi. Ikaw na bahala sa akong kinabuhi. Hining among gihimo, dili ni kaayuhan para lamang sa mong kaugalingon. Kung dili kaayuhan ni para sa matag usa ni adtong layhang magkat-on diha sa mensahe sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Uyang Burin family, pareng Lito Uyang Burin. Mayo buntag kaninyong tanan diha sa mga Uyang Burin family, ni Mats Marifi Uyang Burin sa inyong mga anak, ni Sister Manilin, Pastora Charilyn, Bro Angelo, Sister Angeli, Bro Samuel, Bro Jotang, o sa iyang mga apo nga si Dong Ian, si Yana, si Hope, si Janho, si Inday Sophia Fit, sa mga Insoy family, maayong buntag kanyang tanan. O sa tanan nga mga Istokuning family, mga Lupis family, mga Mercado family, mga Kalimot family, Dong Ansing, maayong buntag kanimo, Dong Ansing Mercado, Dong Sandrito, maayong buntag sa tanan nga mga Mercado family, o sa tanan nga mga Kalimot family, mga Exoon. Ilabi na sa mga Ardinia family, maayong buntag kanimo diha, Dong Sidro Ardinia, Dong Marlon Ardinia, mga Violeta family. Ilabi na sa mga Kistasyon family, mga Exoon. O sa pamilya ni Brother Artemio Daisili, maayong buntag kanyang tanan. Sa mga Adlawon family, sa pamilya ni Dong Pimpi Adlawon, Dong Rico Adlawon, Dong Tony Adlawon, maayong buntag kanyang tanan. Ilabi na sa mga Talon family, Sister Bibi Talon, wala pa tingali mauli si Brother Rami Talon ikan sa Sigyor. O sa tanan nga mga Kabanag family, nung dading ng Mukrit Kabanag, maayong buntag. O sa atbang diri sa FM Radio Studio, sa mga Amante family, ng Elisa Amante, Brother Christy Toto Amante, Dairoxan, sa mga Silva family, Brother Junior Silva, Dong Randy Silva, sa pamilya ni Nang Pinting Silva, o sa pamilya ni sa mga Bolgado family, sa pamilya ni Dong Erning Bolgado, o sa mga Santa Ana family, sa pamilya ni Brother Roque Santa Ana, sa tanan nga mga Santa Ana family din sa Upper Balok Exoon, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya ni Paring Renato Silva, Sister Mats Raquel Silva, mga Exoon, sa pamilya ni Ikso Jimmy, Ikso Jima, sa tanan nga mga Karabangwel family, sa Punglo, Sitio Punglo, sa tanan nga mga Ramirez family, paayong buntag ka natong tanan. Diya sa Sitio Tagtag, sa tanan nga mga Santiago family, sa pamilya ni Nung Paduring Santiago, Dong Giovanni Santiago, sa inyong mga tagpamilya, Dong Rodrigo, Dong Buyit, mga Baldonado family, sa pamilya ni Nung Herme Baldonado, Dong Roy Baldonado, ilabi na sa dapit sa Naasok, sa pamilya sa mga Bayot family, Dong Roger Bayot Exoon, ilabi na sa mga Mabilog family, Brother Gumer, Sister Alma Mabilo, uban sa inyo hangdo ang mga anak. Sa tanan ng mga Aguilar family, sa pamilya ni Dong Taloy Aguilar, o sa mga Pansito family, sa pamilya ni Dong Budi Pansito, o ni Dong John Pansito. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Silva family, sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, o sa pamilya usab ni Nung Julie, Brother Julie Silva, Sister Perse Silva. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Jopper
ang atong oras maigsoon alas 7 na gyud kaning alarm na ang ato nga monitor igsoon. Ako sa ning i-off. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Silva family, brother Hinir Silva, sister Rename Silva. Maayo buntag kanyong tanan sa mga Silva family. Sa mga Samani family, dong Jojo Samani. Maayo buntag kanyong tanan diha sa Sitio Punglo. Ilabi na sa dapit sa Kamandag maigsoon sa pamilya ni Dungdani Lasola. Wala na to mag-greet kaniha maigsoon sa mga Lasola family. Nga kanunay ko na silang naglanog-lanog diha sa dapit sa Kamandag. Doon na mga sila mga amplifier mga igsoon. Sa mga Malyosa family, Dong Soylo Malyosa, maayong buntag kanimo diha Dong Soylo uban sa imong pamilya. Sa pamilya ni Nong Alex Lasola ng Maming, Sister Maming, maayong buntag kanimo tanan. Ilabi na sa mga Pabro family mga igsoon, Dong Elme Pabro ng Emilia Pabro. Pamilya ni Dong Nilo Palomar sa mga Palomar family. Mga Deacons family maigsoon sa mga Tano family, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, Sister Mirian Uyang Guring maigsoon, Sister Elnas Tano, mga igsoon Sister Ilaria Ilhig sa mga Ilhig family, maayong buntag. Labi na sa pamilya ni Dong Joel Tano, Pari Joel Tano, Gigi Tano mga igsoon. Sa pamilya ni Dong Pimboy Filomeno, mga Filomeno family. Ni Day Ching Ching Togo mga igsoon. Ni John Ricky, brother John Ricky Badoy sa mga Badoy family. Sa pamilya ni Paring Erning Palomar, Matsa Isa Palomar mga kaisunan. Sa pamilya ni Dong Jojo, ay buntag kanimo da Dong Jojo diha. Sa pamilya ni Dong Naldo Pablo Maisonday Aurora, sa inyong matag, sa inyong tibok pamilya. Ninong Inok Eliama ng Ili Eliama, maayo buntag kanyong tanan. Ilabi na sa pamilya sa mga Lacorte family, sa pamilya ni Dong Rogelio Lacorte, Dailote, o sa inyong mga anak, Dong Romel, Ma'am Rowena, Dong Rodelio, Dong John Lacorte family, sa mga Papro family, mga kaigsunan, sa tanan ng mga Ardinia family. Maayo buntag kanimo diha Dong Lando Ardinia, Dong Rinante. Maayo buntag sa tanan ng mga Ardinia family. Mga Hiramis family, Dailisa, maayo buntag kanimo diha Dailisa. O sa mga Bastuna family, mas sa ato ang Mas Bisig, Bastuna, sa mga Bastuna family, ng Asero family, Dong RJ Asero, Dong Sani Amante, Day Sali, paibot na kanimo diha, Dong Alin Adlawon sa mga Adlawon family, mga Andaya family, pamilya ni Brother Dinas Andaya, Sister Renren Silva Andaya, akong amigo diha maisuon, Dong Paring Buboy Santiago Maslirma. Na tayo meeting karong alauna sa tanan nga mga ginikanan nga nakadungog diri sa Shine FM. Ato mga maaptikong magtutudlo na pahinumdom nga atong ipahibalo dinhi sa FM radio. Wa gunay problema mga ison para sa kaayuhan. Labi na sa ato nga school head nga si Sir Remotina, mag-uban-uban karon nga basig na aron atong school head. Pinanguluhan nga kauban sa atong mga maaptikon nga mga magtutudlo. Diha sa PPMHS, si Ma'am Miriam Reyes, si Ma'am Michelle Makay, si Ma'am Bibini Virenia, si Ma'am Mirian Quijano, si Sir Jeruel Garrett, si Sir Bren Romel Torres, si Sir Rewem Rosales, o si Ma'am Jenica Sinyeres. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa mga kinabuhi. Maison, ilabi na sa mga Siray family. Maayong buntag sa mga Siray family, sa pamilya ni Dong Johnny Siray. Maayong buntag kanimo diha Dong Bugoy. Sa mga Lasola family maisuon. O sa mga Balingit family, maayong buntag kanimo diha ng Maria, Dong Jimmy. Mga Palomar family, maayong buntag kanimo diha pamilya ni Dong Rumi, pamilya ni Dong Bibi.
O uban pang mga Palomar family din sa Sitio Punglong, mga Lasula family, maayong buntag kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, ilabi na wala pa tayo nalimtan mga igsoon, atong mga kahigalaan diri mga Librando family, of course, ang atong mga kahigalaan nga mga Librando family, paring Arman Librando, Matsparang Librando, may buntag kaninyong atanan. Pamilya ni Dong Primo, Tano maigsoon, Dailir at Dailorna, Tano igsoon, may buntag. Paring Retsaw, Tuko, Mats Ipang, maayong buntag kaninyong tanan. Mga Ibanez family diya sa Nagua, mga Ibanez family, mga Kabanag family, maayong buntag kaninyong tanan sa pamilya ni Gao Dini Silva igsoon, maayong buntag. O ilabi na sa atong mga kaigsuonan diya sa dapit sa Payawan, atong mga maabdikon nga kanunay diya sa Naminaw sa Musay, sa 18-19 sa Kayawgaw sa Maninihon, Barangay Maninihon, diya sa Sitio Kamanggahan. Ilabi na sa dapit sa Umot sa mga Palomar family, maayong buntag kaniyong tanan diha sa mga Palomar family, mga igsoon. Unang akong ipasalamatan ang Ginoo sa atong mga kahigalaan nga kanunay gyud nga naminaw dinhi sa Sign FM 95 diya sa area sa Barangay Maninihon. Ilabi na sa Ilihan akong ibalik mga igsoon sa atong mga igsuonan diha sa mga sakop ni Brother Loni Cabanag, si Sister Charini Cabanag, Sister Bro Christopher Cabanag, Sister Manilin and Bro Jopri Cabanag, o labi na ni Brother Ninong Loni, ni Brother Loni Cabanag mga igsoon, o ni Brother Bimboy Cabanag, ni Brother Dexter Cabanag, o ilamida ni Nong Munding Bolgado. Maibot na kanyang tanan sa mga Bolgado family. Ilabi na sa 18-19, maibot na kanyang tanan diya sa 18-19 sa Kayawkaw. O ilabi na sa pamilya ni Brother Preli Ligarbis, sa mga Ligarbis family, Brother John Real Ligarbis, Brother Fredo Calibo, Brother Marlon Calibo, o sa mga Ligarte family, Sister Lila Ligarte o ni Sister Libet Ligarte. Salamat sa Ginoo, nining atak na ugapit sa kapuntagon tungod kay taas na gyud ang oras. Ang atong oras alas 7 gabi na gyud sa kapuntagon. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban o pag-uban-uban o pag-adlawa, pagkauban gyapon ta. Although makaigsunan do naman ko'y obligasyon, ano naman tay klase mga igsuon sa Bani City. Ang tingali mga kaigsunan within 1 hour, ako lagi naghihatag sa atong DJ Jane alang sa pagpadayon sa mga greetings o mga pagpangumusta sa atong mga kahigalaan nga kanunay gayon nga naminaw o masunod nining ato nga programa. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Arya Salmini na nakaapas pa sa ato nga programa. Maibutan kanyang tanan diha sa mga Arias family, ilabi na sa kinabuhi ni Sister Arya Salmini nga nagwas-usab nining mga takna karon. Ang atong oras karon alas 7:09 na gyud mga igsoon. Sa makausap pa, alauna do natay paghimuon nga paghiusa diha sa eskwelahan igsoon. Pag-ampot ang mga igsoon ato kini nga sirahan sa mga pag-apo saglit ni action man o brand out murag ni signal man mga igsoon pag-ampot ta labing kamahanan o mahigumahon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pagkiguban o pag-amping o pagtipig kanunay sa mong kinabuhi nga din ang imong pagkamaayo kanunay nag-uban ka namo. At diya sa landong sa imong mga pako kami magpuyok sa kasiguruhan gikan kanimo. Sa tanan karon naminaw sa Sign FM, sa tanan nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, salamat o Dios sa ilang paghago, salamat o Dios sa ilang pagsakripisyo aron sa pagsunod o pagpaminaw sa imong mga pulong mga mensahe.
Salamat o Dios, initag na udapit sa kabuntagon ngayon mong gihatag sa tanan namo nga mga follower o listener sa Shine FM 95.3. Adiin aduna kami mga bulaton ining mao nga bulan sa Desyembre. Ikaw ang among gipasidunggan niini Amahan, ikaw ang among gipasalamatan, na ikaw ang among gituboy o gipadako kanunay sa among mga kinabuhi. Among ila nga wala gyud kami arang mahimo sa among kaugalingon, kun wala ikaw kanunay makadumala nini. Mag-agad kami kanunay sa imong mga plano desisyon para sa maayo namong kaugmaon. Salamat o Dios sa tanan namong mga kahigalaan, sa tanan namong mga pinalanggang mga follower, sa tanan namong mga pinalangga namong mga listeners, sa tanan namong mga pinalangga nga mga viewers sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao o sa tibok kalibutan, sa tanan nga mga OFW o sa ilang mga paghago para sa ilang kasatagsa ka mga pamilya, imo silang ampigan o titigan kanunay diha sa imong pagkamayo. Labaw sa tanan nini mga dapit Lord, ikaw mga proteksyon o magabantay, na ikaw pagkamaayo kanunay sa among mga kinabuhi. Pinagi lamang sa imong bugtong anak personal mo nga manluluwas ang tanan magaingon. Amen or amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkiguban-uban ang atong oras karon. Taas na gyud alas 7:12 na sa kabuntagon. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios o sa tipong persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaol. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkiguban, ilabi na sa sa inyong pagpaambit o pag-share nining atong programa. Ang Ginoo mga panalangin sa matalusan. Sa makausap pa karong 31 aduna tay mga bulaton dinhi sa mao nga dapit overnight fellowship magpuntagay ta mga kaisunan alang sa paghimaya sa buhi natong Ginoo. God bless everyone. Ang inyong ubos kalagad manabilin sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pag-ambit sa balang Espiritu Santo magauban gikan ni orasaha alas 7:10 na alas 7:13 na sa kabuntagon. May pagpangapi, may pagpamahaw, may pagsigay-sigay nga adlaw sa Biyernes sa pizza sa Desyembre sa tuig 2024. God bless everyone.